unto the Lord. Kinsa daw nagtawag sa Ginoo si Samson called unto the Lord and said, "O Lord, remember me." Nga naman nagtawag sa inani, nga naman nagampo siya, kay ni backslide po di ay si Samson. Ang purpose sa Ginoo, wa niya gituman. Nilikay siya sa mga plano nga maayo sa Ginoo. Pero at the end sa iyang kinabuhi, ingon siya, "Lord, maluoy ka, hinumdumi ko, nagampo ko kanimo, I pray thee, strengthen me, tagaay gihapon ko bag-ong kusog. I pray only this once, bisan inani na lang ang akong hangyo nimo, O God, that I may be at once avenged of the Palestine for my two eyes." Ginoo, maluoy ka, tabangi in taong ko. Bisan unsa ko ka failure, tabangi ang Ginoo de igsoon, muhatag gihapon og tubag sa ato igsoon. Ang unsang lesson nga makuha nato sa kinabuhi ni Samson? Samson's life demonstrate unsa daw? God's, basahon nato mga young people, God's ability to use negative circumstances to fulfill His purpose. Learn from the lesson from the story of Samson today. Unsa daw pagpatawag sa aton sa Ginoo igsoon? We are called to live. Mao na nagpractice sa ta karon og happy Sabbath. Mao nang gibuhat nato karon ang adlaw ipapahulay iya sa Ginoo. Pero abi mo sa adlaw ipapahulay, usara gyud ang importante ani, ang nagbuhat nga mas balaan pa sa adlaw nga para dili mo mahimong babag. Ingon ni Lindsay White, sometimes ang pagkeep sa Sabbath, it's a burden to all. Nga naman burden daw, kay nag-focus ta sa pagkabalaan sa adlaw, wa ta nag-focus una sa pagkabalaan sa Ginoo nga nagbuhat sa adlaw nga Oy, mao di ay. Ang focus nato sa adlaw igpapahulay nga kita sa sala. Nakabuhat og di maayo. Mo nang i-recognize nato nga, Lord, makasasala ko. Kay makasasala ko, di na ko manghilabot uban. Kay ako pa lang, naan ako'y sala. Amen? Mo nang adlaw igpapahulay para sa ato tanang makasasala. Kay ang Dios balaan, ingon siya, live a holy life, mga kaigsunan. Unsang meaning nga Samson? May nag-story, may nag-share na ba sa inyo unsang meaning nga Samson? May nagwali na sa inyo unsang meaning nga Samson? Ang ginawali na sa ato, unsang meaning sa Jacob. Di ba? Meaning sang ngalan nga Adam, kabalo po na anak kamo anak. Unsang meaning sang Eve. Naamay ngalan. Unsang meaning sang Emmanuel. Sa Bible igsoon, may meaning po di ay ang ngalan ni unsang meaning ani? Layo tingali na sa ihang pagkinabuhing like the sun. Pero unsang makuha nato nga nanong gibutangan og meaning nga ang Samson nga like the sun. Kay ang adlaw di ay, hello. Ang adlaw di ay siya ra na usa pero naasay capacity nga magpasilak. Mo paano sa Bisaya? Mo unsa? Musidlak igsuon. Siya ra usa di niya na kinahanglan ang moon, kinahanglan ang adlaw, tama? Nga naman mo light ang moon pagkagabi because it reflects from. Pero ang sun, asa malagikan? From His own. Pwede sa pasidlak. Kita di ay, kung may problema ka, di naman kinahanglan nimo nga mga dagang pag-friends. Salig sa Ginoo, Lord, grabe yun. Luya nagikuron. Kapoy na ko aning simba. Kapoy na ko ng worship. Kapoy na ko ining bana. Kapoy na ko ng asawa. Kapoy na ni akong uyab. Kapoy na ng tanan. Oy, sa tanang kakapoy, duol sa Ginoo, ayaw sa tao. Amen? Unsang ingon diya sa Psalms 118 verse 8? It is better to trust in God than to trust and put confidence in any man. Kinahanglan ang Ginoo gyapon igsoon. Si Samson di ay gitagaan sa katungod to be like the sun, to shine even from his own. Pero wala niya natagaan og bili mga igsoon. Mao nang giingnan ang iyang mama sa una sa wala pa sa gianak. Ayaw pagpainom og mga wine. Ayaw pagkaon unclean. Ang mama gisultihan gyud na. Mo nang responsibility sa ginikanan igsoon. Ana? Okay.
So igsoon, ingon sa di, and behold, you shall conceive and bear a son. Ingon din ipakita nato sa tibuok kalibutan, igsoon. Just like Samson, nga naay purpose di ay, kung ikaw gitaos kalibutan, kung pobre ka, ayaw in taon, tanawin mo kagalingon nga muha lagi, oy. Pobre magid mi. Sa inana ta. Sa imo pagtanaw mo bo, apil-apilo na nimo ginikanan. Wa may pulos ako ginikanan. Usahay mo igsuon, apilon na to tanan. Pero kung ato no nauna, ay na purpose di ay. Pobre mo mi di ang Ginoo di ay may purpose mga kaigsuonan. Unsang ingon dre? Sorry igsuon kay abi ko na asisir na. Pero ingon sa humano na lang daw nako ni. Unsang ingon dre? For the child shall be a what? Unsa man Nazarite to God from diya pa lang sa usa. Sa tiyan, he was a Nazarite. Niya, usang Nazarite, sir? Na-explain po na sa inyo ang Nazarite? Usang motibo sa Nazarite? Hello? Munang kinahanglan og exegesis og hermeneutics pagtuon advanced pod mga kaigsuonan. Dili na di nga atong wala na. Kaya nga naman, may meaning ang Nazarite. Kiingnan ang mama. Nazarite ang imong anak to God from your womb. And he shall begin to what? Mao niyang misyon. Pero naanay promise sa iya ang Ginoo. Unsa man ang Nazarite igsoon. Before ang basaw na to ang Nazarite. As children, we have a what? Higher calling than the pursuit of what? Happiness. Unsa man tawag sa Ginoo sa it is the pursuit of what? Holiness. Dili lang malipayon ta, kundi mahimong balaan ta mga kaigsunan. Kung nalipay man ka successful ka, blessing kina. Pero dili na sang tumong, nga namang Ginoo, mga kaigsunan, naay may plano sa ato. Ingon diri mga igsoon, we will, siya mahimong Nazarite to God. Gipa, balik na akong teksto igsoon. Unsa man ang Nazarite mean? Nazarite means to what? Bata, basta isipirit na. Nabautismuhan ta, kay gusto sa Ginoo isipirit ta. Dili isipirit, ngibong kagon ta. Ang punto isa, ang atong purpose igsoon. All things work together for, kung dato ka karon, bulahan pagyud ka. Kung pobre ka, doesn't mean, nga wala na kay purpose. Kundi man nato maabot ato pangandoy, ang Ginoo na plano nato, amen? Wa pa ta ni dako, wa pa ta nangandoy. Ang Ginoo nagplano na kang Samson. Gisultihan ang ginikanan igsuon. Mo nang ingon sa God has set us apart. Samson was set apart for, unsa daw? Holy purpose since birth. His life is to a different from others. In the same manner, kita sad, we are also called to be children of God, ready to represent Him in the best way we can. Na ako'y nakita dito sa Leyte, na simbahan. Layo kay simbahan. Sayo pa mi, mga young people akong kauban. Ilan ni Sir Juby. Pag abot na mo dito igsuon. Kung sayo pa mi, alas 6, naanay usa ka pamilya dito igsuon, alas 5 pa lang, tuwa na. Kaya binako, kami ang pinakaunsa. Sayo, naa pa may di pinakasayo? Gipangutanan ako. Tibuok ko gipamilya. Nang uban, kinay mga lapok ang tiil. Nag-ilis pa, ng kuwan pa. Pero ang importante sa'yo. Nangutanan ko ba? Pwede ka ka-testimony unya, sir? Nawa mo ko kadungog sa iyong testimony. Pag-testimony ni igsoon, sa mga kaigsonan. Kabalo mo ang Ginoo maayo gyud sa mo. Kay kung pila ang edad sa akong subangron, itanaw niya, kung pila ang edad sa akong bata nga subangron, subang na sa inyo, no? Kung pila ang edad niya na, mao man ang tuig, nga sige miglakaw sayo sa buntag. Pangutan ako pila may edad, 12 years old naman. Ha? Gikan sa pagkaanak sa bata, hangtod nag 12 years old, every Sabbath, they go on Sabbath very early in the morning. Hangtod nga, 5 pa lang katuig ang bata.
hanom katuig ang maang asawa nagreklamo na. Madto tag simbahan, sayo pa man pagkapuya na kay may bata, mangita tag motor. Yak ayon sa bana kung naay mo agi diya mo sakay ta, kung wa mo lakaw na rin ta. Kay pobre mo kita kayo. Pero pag adto na ko sa ilang balay maigsuon, daghang bugas, daghang humay ba. Gabi day ka kuan ang iyang asawa, gabi ka kugihan. Pero kung nga, pwede na makakapalit og motor. Sa pwede na lagi, sir. Nga, usaon na naman, sir, kay giampo man ako sa Ginoo nga Ginoo. Tungod aning lakaw-lakaw na mo for 12 years, na ilado na sila igsuon, nga once moagi na sila diya, kay ang ilang lakaw di ay gikan pas Pikas barangay, wa may simbahan sa ilang barangay. Muadto pas las Pikas barangay. Iyo sa wagi sa nagpapalit og motor, gitagaan sa Ginoo blessing. Nilakaw ra gihapon siya sa nga naman. Kay ingon sa nga nailado na sila nga muagi, basta muagi na sila diya sa usa ka barangay maagyan nila igsuon musimba. Moingon ang ubang tao, Sabado na gyud kay naa na sila. Nasabtan ninyo akong points mga kaigsunan? Bisan sa paglakaw ra di ay padulong sa simbahan, makaminsay na tas Ginoo, amen? Moingon ang tao yun, wa pa man sila, adi pantingali sa Sabado. Mabawaan gyud sa Sabado, mo na madunggan niya, lipay gyud sa ba? Wa sa nag-Bible study ang mga tawhana, pero ang iyang paglakaw every Sabbath, nahimong kahayag sa uban, nasayod sa iyo sa nga someday somehow, naagi maluwas, bisan sa paglakaw na lang namo. Amen? Samot nang mubuhat tag daghan, mo na igso na encourage gyud ko niya. Dili di ay nga, unsa man nang nindot imong sakyanan. Sorry na lang gyud sa mga sakyanan. Ya di makasayo. Mapildi pataaning way sakyanan. Pero ang punto mga kaigsunan, kung gitagaan at blessing, dublihon tabalik ang para sa Ginoo. Amen? Unsa ingon diri, God can use bad situation to fulfill His dili sayon mo lakaw, igsoon sayo pas buntag. Pero kung maura ng rason nga naay magpabautismo, naay kabalo nga adlaw igpapahulay day Sabado, mao nang adlaw sa Ginoo nga naman di. Buhato nato ang tanan bisan pa naay sitwasyon nga di maayo igsuon. We can gain comfort from the fact that God can use unsa gani? Negative situation for our betterment. Though we might suffer, we are suffering for what? Can you say amen? Bisan kita nag-antos may ison, naagay for purpose. Mana, teksto. All things work together for good. God's purpose for our life is way greater than our biggest mistake. Kahit, bisan unsa ta ka makasasala, dako ang plano sa Ginoo. Akong ihatag ng higayon, sa sunod igsuon. Dagang salamat. God bless you. And this is my prayer.
San pa sa kasakitan na ako agian, nga buot magalumpag sa akong pagtuo. Kang Jesus mulod ko, mutuaw kaniya, Ginoo, ingkalang liguna. Liguna, o Ginoo, ni mahuya kong anak, ang tudba tapos kini pagsulat. Ukti ko agad na sa gamharan mong gamot, Ginoo, ingkalagi mo na. Kanunay ang kaaway, nagsulay ka nako, Kingkalag sa gitunya, o giadoro mo. Nasayran ko sa himpit, na ako marinom dito sa himayang lalayo. Liguna, o Ginoo, igmahuyan kong kalag, ang tudba tapos kining pagsulay. Kukti ko agad na sa gamharan mong gamot, Ginoo, ingkalagi ko na. Ugunya uabot na ang kalinaw hingpit, dito sa diriran niya na atong Ginoo. Dito ay kagulanan o pagsulay, kay siya ako nang mauban. Liguna, o Ginoo, igmahuyan kong kalag, ang tudba tapos kining pagsulay. Kukti ko
Okay, so praise the Lord for that music. At mga kaigsunan, akong i-remind ay sa dili pa na ako ihatag ang panahon kang Sir Shadrach for another song. Kay at least panalagsa ramang mo ni mga kaigsunan na si Sir Shadrach ubalik na po na sa mga igsoon sa ilaha sa Mindanao pod. Akong i-request ang tanan nga mga divine participants na mga kaigsunan na to please proceed na dinhi. Kay pag-abot ni Sir taod-taod to asa sa room, pag-abot niya igsoon, mo start na putag sayo sa divine para mas taas-taas gyud tanan igso. I-combine niya na lang ang sa divine og sa iyang lecture mga kaigsunan. Okay ra sa inyo ha? Okay, so kay para taas-taas mga kaigsunan. And so tanan nga participants na adiha, presider, ato hang kuan nga Sir Abraham, ang mga deacons, ang ato ang participants nga sila ni Junel and si Pastor Rogelio to please be here. And ang atong message in song, ang Up 7 Singers. Tama ba ni? And then ang atong nga mga presider ang atong song leader, Sir Robert Chris Flores. Mga kaigsuonan. So please prepare kay at least at 10 o'clock kung naa si Sir Automatic mo start na ta diretso para taas ang ato nga divine mga kaigsuonan nga message. So let us give our time sa ato ang mga viewers diya Luzon, Visayas and Mindanao. Lipay mi nga uban mo na mo karon na atay mga live karon sa Hope Channel pod. So greetings to all our kapaglaom and greetings to all our OFW. Gabi may nagtan-aw sa Thailand, may nagtan-aw gikan sa Kuwait, naapod sa Indonesia, and of course sa New York na nagtan-aw. Thank you sa inyo ha pagtan-aw and pag-share mga kaigsuonan. Let us hear the message of the Lord through the music nga ihatag sa ato ang guest singer, no other than Sir Shadrach Sombrio. Thank you, partner. Happy Sabbath, mga kaisunan. Okay ra mo, mga kaisunan diha. Pwede na ako makita ang mga kamot sa katong karon lang yun na katambong palihog na pataas kamot, be? Katong karon lang yun. Okay, salamat. Mga kaisunan, istorya sa tagamay kay sukad atong pag-opening hangtod karon, wa pa gyud ko maka-greet ninyo. So, happy Sabbath. Pwede makusog-usogan ang mic. Alasan, aron di kay tamo siyagit, ato lang pakusog-usogan gamay. Okay, mga kaigsunan, nalipay ko nga nakaabot ko dinis Bugo. Labay-labay ra ko diri mga kaigsunan sa mga invitasyon o salamat pod kay Sir J nga pinaagi niya. Nakakuyog-kuyog mi ni Sir Joby Espinido. Gikan mi sa Sikihor unya sa federation didto mao to nga time nga giinbitar ko ni Sir J Policarpio nga moadto sa Manila ngadto sa EBS og human mga kaisunan didto balik mi dito sa Mindanao unya baguhay lang mi gikan dito sa federation sa kining Negros Occidental Oriental. Okay mga kaisunan. So, kining inyong igsuon sa Shadrach Sombrio, full-time ko sa ministry mga kaisunan. Gikan ko sa gobyerno, pito ko katuig nagserbisyo sa gobyerno, pero niabot sa time nga akong gibiyaan. Nagnegosyo na lang ko. Unya, niabot po ang time nga akong gibiyaan ang akong negosyo nga electronics. Kaya nga akong kurso mga kaisunan, electronics technician ko. Muna nga, pagsugod yun ako sa ministry, ako lang gamay nga ihatag sa inyo. Nagsugod yun ko sa walang-wala yun mga kaisunan. Ultimo bike, wala yun ko ka-produce tungod sa pagsugod. Muna nga, uban sa tabang sa Ginoo, padayon lang gyapon sa ministry. Muna nga, nakapalit kog bike, hangtod nga nakapalit kog motor sa ministry, unya hangtod nga niabot pagyog, nadugangan pagyog ang motor, niabot og upat. Hangtod mga kaigsunan nga nangandoy magkusakyanan kay mabasa naman gyud sa motor. Uwan init ngadto sa mga kabukiran. Nakapalit kog isa ka buok sakyanan nga GP katong karaan kayo. Unya hangtod nga nadugangan og katong carnival nga sakyanan. Unya hangtod nadugangan pagyud og Avanza karong bag-o. Unya
ang akong trabaho, gikalingawan ako sa Mindanao mga kaigsunan, na ako sa atong misyon, sa Northeastern Mindanao Mission, nag-assista sa program sa Opredio, pinaagi sa programa nga kining Church News Update. Hikala, kumusta? Welcome sa itong pagpanaguban. Karon din kabutagon. Mariyo na ang atong program dito igsoon. Unya, nabuhi lang ko sa ministry mga kaigsunan, pinaagi sa mga invitasyon. Oo. Naimu-imbitar na mo dito sa mga bukid, mga lasang, mga barangay. Unya, nahurot na namo ang tibok Mindanao o adto, mga lasang, mga kabukiran dito sa Mindanao, nahurot na nagog kini ang adto. Muna nga nangandoy na po kung mutabog sa Visayas, unya ngadto na sa Luzon. Muna mga kaigsunan nga, nalipay ko din sa Cebu, kay usa sa mga nag-sponsor nato gikan gyud diri sa Cebu, no? Gitagaan ko niya og sound system, mga kaigsunan, og mo na gigamit nato suwali dito sa Mindanao. Ambot kong nakailam mo nila ni Ma'am Elizabeth alin sa tuwa karon sa Amerika. Usa sila sa mga nag-sponsor nato og nila ni Ma'am Lindy dito sa Maryland. So kana lang mga ison parcel nga akong mahatod sa inyo ha, sa pag-apil na to sa music ministry. Muna nga tingali, mapunan pa unyang hapon, kay talagsan mga kaigsoon nga mag-istorya gud ta. So, mga tagog isa ka kanta igsoon kini nga awit. Kini nga awit mga kaigsunan dito na ko inabuhat sa Pilsaga. Usa sa mga lugar sa Mindanao nga perting daghanang bulawan. Adlaw gabi ang mga dump truck gakuha sa mga bulawan dito sa kining ilalom sa kining mga kabukiran. Gitawag na siya diha og Pilsaga. Muna nga usa ni sa mga nakomposo nato mga kaigsunan pagkalayo. Pagkalayo sa dalan nga atong gilaktan, di sayon subayon ang alagyanan. Tinguhaon lang mo abot sa unahan, bisan lisod pagantuson mula ang kinabuhi mo karon dili sayon usok-usohon o pagasulayon. Padayonon kasing-kasing nga mainang tuson ug sabaylo kinabuhing dayon. Ang kinabuhi mo karon dili sayon kusog-usohon ug pagasulayon. Padayonon kasing-kasing nga mainang tuson ug sabaylo kinabuhing dayon. Ug sabaylo kinabuhing dayon. Okay, before sa mag-offer one last song mga kaigsunan, alang sa ato nga Sabbath School offering, mag-receive ta sa atong offering mga kaigsunan. Pag mukanta na sa, and then naatay offering mga kaigsunan. Thank you, partner. Makaisunan sa di pa kumukanta. Usa kay gayon nagwali mi dito sa bukid sa Tagkiling.
dunay nakita nako nga mga napulo ka tawo nga nisulod dito sa barangay ug akong nailhan nga kadto sila mga NPA tungod kay makaila manggutan nila makaisunan. Mo na nga ning kuan ko ning balik ko sa among kwarter kay halos mga tumatambong didto sagol-sagol na naisundalo NPA mo to nga nabalaka ko basig magkaguliyang mo to nga niuli ko dito sa akong gipuy-an. Pagkataod-taod giapas kog usa ka babae ni ana siya sa kuha nga kuya nay nangita nimo kuya. Mao to nga nakasabot ko nga kadto sila mo nangita tungod kay nailhan man gud ta dito sa mga kabukiran tungod sa programa nato sa radyo. Mao to mga kaigsunan nga akong giadto. Pagkadto nako dito ang nabilin mao gyud mga napulo gyud ka tawo tuwa dito unya ni ana din sila nga ikaw si Sadrag. Iko nga ako. Isang mangayo minimo og CD Brad. Mao to mga kaigsunan nga naman ko'y dala nga CD di pa to USB akong gitpagtagaan gyud sila isa-isa. Mao tong pagkaugma nagsirnid mi. Igo gyud pag uli nako sa pagsirnid mga kaigsunan nakita nako ang pertinaghana mga sundalo nga ang ilang mga bukas ilang mga armas ilang nang ipangbukutag pula kay di ay gagubat na dito sa unahan. Mao to nga dali kog uli. Pag dali kog uli mga kaigsunan giharangan na sa mga checkpoint ang among dalan di na may paulion. Mao to nga may gani nakadala kog IDs media. Mao to mga kaigsunan nga kanang nakalapos nakapauli mi. Pagbalik na mo pagkahapon doon na nagyoy mga nangamatay dito sa barangay hall o hapit gyud wa padayon pagbalik ang wali. So ingon na mga kaigsunan ang atong mga na-experiensyahan sa atong pagministeryo pinaagis mga awit. Sunod na kong awiton kining awit na guluhan panahon na karon. Wala gyud lain natong buhaton sa panahon karon. Mao ra gyud ang pagduol diha sa Ginoo. Panahon na karon ngay mong pangitaon si Jesus sa kinabuhi. Siya naghulat kanimo karon ngay halad mo kaniya samtang na kita saging harian niya. Si Jesus ang nagmahal kanimo. Wala na'y gugma nga susama kaniya. Gihilagan kaniya samtang siya sa kalibutan nga napuno sa kagulanan. Sa kalibutan nga napuno sa kagulanan. Okay, so daghang salamat sa
Ato ang bisita from all the way from Mindanao. Sa atong naapa ko sa Hope Channel Igsoon, siya ginang akong ginapakanta permanente sa amo nga program nga Let's Pray Pilipinas and sa amo sa Panimbaya mga kaigsuonan. Mo nang nalipay ito kita kay natay Adventist nga nagakompose. Dagan mga singers nato. Bulahan kay atong iglesia Igsoon. Kay natay mga talented o skillful nga mga Adventist nga mag-compose gyud sa atong mga awit. So ang usa ka kanta ni Sir Sadrack Igsoon so far sa YouTube nasa usa ka kanta nga 7.7 million ang views Igsoon. Usa ra ka kaawit, usa ra na kaawit niya. O the rest mga kaigsuonan na pa sa mga awit diha. Mo nang kung gusto niyo original songs nga iya gi-compose naagid sa iya nga USB mga kaigsuonan. Kay at least magamit sa sakyanan, magamit sa balay o sa TV, mga kaigsuonan, pwede ra mapansak anytime. So mo ni siya ang iya diri nga tarpaulin na di man makita mga kaigsuonan. Mo nang siya ang official namo nga singer ni Sergio B. Espinido. Nalipay gyud mi nga naagi sa Igsoon kay lahi ginayang talent gigamit gyud sa Ginoo. So once again atong ginaawhag akong pahimangno ang mga participants sa atong hour of worship to please be here sa gilid dinhi na ta para magsugod na ta mga kaigsuonan taod-taod para sa iyo ta mag-start Igsoon taas pa kaayo ang atong madunggan nga mga mensahe gikan sa atong speaker Police Lieutenant Colonel Joby Espinido. So at this time, ihatag nato ang higayon sa atong mga ambungan o mga gwapo kayo na mga dasig nga mga young people. Gikan ni sila sa San Remigio SDA Church. Hello. Hello. Hey, mic test. Kinsa man kaha ang kasumbungan ko, nasaligan o kanako makapasaylo ang kabugaton nga gihambing ko ug nangitag kabahulayan ining kalagko ug nakita ko ang krus ug ang iyang pag-antos gibuhat niya ang tanan aron ako matubos unsay ibalos ko sa imong pag-antos ang pagatubang kanimo
Makunta amin anto. Akong gihangyo ang tanan sa pagtindog alang sa closing prayer. Magampo ta. Gamhanan, maluluyon og mahigugmao na mo nga Dios. Nining mga taknaa sa imong adlong igpapahulay. Among iuli diha kanimo ang tanang dungog kay tungod na naghimong malampuson ang among pagsimba diha kanimo niining kabuntagon. Sa among pagpadayon sa pagsimba diha kanimo, hinaot ang imong Espiritu Santo may magauban, magaandam sa among hunahuna og kasing-kasing. Aron ang mga pulong nga among madungog, makahatag kanamog dakong paglaom ug mahimo kining kahayag giya sa among paglakaw sa dalan sa pagkamatarong. Pasaylua kami sa among makalapasan, kining tanan ng itugyan sa ngalan ni Jesus. Amen. Sound. Hold. Okay, so before nato ihatag ang higayon kang Dokonkon alang sa mga announcement igsuon na sa special announcement diha base idugang ato gikalipay ang mga participants. Thank you kayo sa Sabbath School. Now ni ana si Sir Juby ang tanan nga mga participants sa Hour of Worship naa naman ta diri mga kaigsuonan dinhi nga side naa naman po si Doc. Sa atong ikalipay kay gabi igsuon ang last night nato naatay 10,000 nga nagtan-aw sa ato nga live. Can you say amen? Bot sing ano, bot ipasabot mga kaigsuonan, daghan pog naggusto gyud mo tan-aw. And so for today, we are live still sa ato nga page, ang page sa Bugo Seventh-day Adventist Church and ang page ni Police Lieutenant Colonel Juby Espinido. Sa tanan nga ni adini nga may mga cellphone, please follow our page. Just type PLT-COL, Police Lieutenant Colonel Juby R. Espinido. Kay daghan kayo sa mga ngalan diya sa Facebook mga kaigsunan. Ang official page niya nga ginagamit namo karon mga kaigsunan is PLT-COL, Juby R. Espinido. Aron niya kung asa mi igsuon mag-live, maka-update mo. Automatic man na mo gawas pag live mi mga kaigsunan. Magtinabangay ra punta kay nagsugod naman ta sa Bugos Seventh-day Adventist Church. I-cross-post na namo kung naamoy mga program sa amo nga page mga kaigsuonan. So once again, akong ihatag ang higayon kang Dokonkon kung naasay idugang mga announcement. Thank you so much. Good morning and happy Sabbath, everyone. Medyo na full capacity na taro, no? Ang kaning ato ang venue, ang capacity ani kay 350 niya karon, murag na nubra na gyud ta. So pasensya na gyud kung medyo init-init, pero katong mga bago lang nangabot, pwede ta mo kung di gyud madadiri, pwede ta mo proceed sa Bugo SDA Church natay gi-set up dito na live TV dito na makatan-aw lang gyapon ta live. Okay? Kung katong uban, pero so far murag kaya-kaya pa man. Okay? Nya kuan po also na nalay kuan, ako din gi-remind ang mga youth, ang tanang mga youth sa different churches, after sa ato ang program karon divine service, ay mo panguli kay naamoy election after baptism. After nun, mag-elect mo new officers ang mga youth. So, if you are youth, ayaw guli ha. Okay? Sige. Sige, salamat. Burag, maura na sa napay dugang announcement.
pagpaibalo lang sa mga tag-usan na to o katong atong mga Bible workers na to, ang hilyo si Clint, no? Kuha niya ninyo ang mga baptismal questionnaire o niya, human sa pagpaniud to, doon natay bautismo. No, natay bautismo. Murag si Brad Ditoy, nag-suggest to nga Brad Ditoy, adto ta sa nylon atong bautismo. Human og paniud to. Pag human og paniud to, nasabutan nga ang fellowship sa The Good Samaritan Youth wala pay officer. So magpadala mo sa inyong tulo ka mga representative serve as a nominating committee ug ingon pasad sa kabuntagon tulo lang ka buok youth matag church adto ta mag-abot sa Bugo SDA Church kay magpadayong program. Pag human dito mamalik ta dinhi. So mga elders, mga youth, mao na ang inyong trabaho karong human sa bautismo. Tulo lang ka representative matag church serve as a nominating committee para eleksyon sa fellowship youth officers. So mauna na ang pagpahinumdom nato. Usmo na to, human unya sa atong kaon paniod to, doon natay bautismo. Si Brad dito, ito'y ato pong guide, no? So mga Bible workers, iandam ang mga bautismo. Okay, so good morning. Happy Sabbath, everyone. So on behalf of Northwest Cebu District, dalaygon kayo ang Diyos na puno yun nga to ang hall this morning. So I know nga ang tanan nang inahanglan pagyog something regarding on this specific nga event. So ang association dugay na ni naplanuhan og na schedule na pud ni siya. Si Sir Espinido naagi hapon ni siya sa atong association this coming September. So ako na lang ipahibalo sa tanan, dako ang atong venue, amo yapon tamong gi-invite. Pero ang mga kada iglesia adto na lang kumuduol sa inyong mga tabang. Dili na lang diri kay ginaghuot ta. So sa makausa daghan kayong salamat sa inyong makunanayong pag-ampog suporta sa mao nga programa. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan. May buntag mga kaigsunan. Happy Sabbath. Usa kini ka momentous event dinhi sa Northern Cebu. First time nga nagpundok ang kadaghanan sa mga Adventist dinhi sa usa ka nindot nga location. Nindot atong paminaw, no? Nindot atong speaker, nakita nato atong mga kaigsunan sa duha ka distrito. Atong nahibaw-an nga usa kini ka first project sa ASI o sa ADPRO. Atong i-commend ang atong presidente sa ASI, Dr. Konkon, tungod sa a very successful event. Ug salamat sad sa inyong mga suporta. Mga kaigsunan, dako gyud ang kalipay sa katawhan sa Ginoo kung magpundok ta in the name of the Lord. Karong mga panahon na, we should put ourselves in the presence of God. Let us remember what is said in Psalms 104-5. Gingon diha, enter His gates with thanksgiving and His courts with praise. Give thanks to Him and praise His name. For the Lord is good and His love endures forever. His faithfulness continues through all generation. Ang programa karon mga kaigsunan, karong buntaga, sunod nini ang introit, Holy-Holy, Hymn of Adoration, igatag ni Brother Sadrach Sombrio, then invocation by our speaker, stewardship thought, and offertory prayer will be given by Brother Abraham Clavis. Tithes and offerings will be collected by our deacons. And then the doxology will follow. Scripture reading will be given to us by Brother Jonel Hilig and pastoral prayer by Pastor Rogelio Idolubirio. Before the message in song, there will be an introduction of the speaker by Brother J. Alba Policarpio. And then what will follow will be the message in song
will be given by the up seven singers, and then the spoken word by our speaker. The congregation will respond, and then there will be an appeal song by the Good Samaritan singers, benediction by the speaker, and the choral response. Ang programa mga igsunan, mag-follow sumala sa gianunsyo, ang atong chorister mao si Brother Robert Chris Flores. Daghang kaayong salamat. Hymn number 73, Holy, Holy, Holy. Holy, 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 Lord God Almighty. Early in the morning, our song shall rise to Thee. Holy, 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 merciful and mighty, God in three persons, blessed Trinity. Holy, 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 angels adore Thee, casting down their bright crowns around the glassy sea. Thousands and 10,000 worship low before Thee, which were 10 are 10, evermore shall be. Holy, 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 darkness hide Thee, though the eye of man Thy great glory may not see. Only Thou art holy, there is none beside Thee, perfect in power, in love and purity. Hymn number 249 for our opening song. Praise Him, Jesus our blessed Redeemer. Sing, O earth, His wonderful love proclaim. Hail Him, highest archangels in glory. Strength and honor give to His holy name. Like a shepherd, Jesus will guard His children. In His arms He carries them all day long. Praise Him, tell of His excellent greatness. Praise Him, ever in joyful song. Praise Him, Jesus our blessed Redeemer. For our sins He suffered and bled and died. He our rock, our hope of eternal salvation. Hail Him, the crucified. Sound His praises, Jesus who bore our sorrows. Love unbounded, wonderful, deep and strong.
Savior, reigneth forever and ever. Crown him, prophet and priest and king. Christ is coming over the world victorious. Power and glory unto the Lord belong. Praise him, tell of his excellent greatness. Praise him, every joyful song. Magambo ta. Amahan namong Hiuba nga naa ka sa langit. Daghan kaing salamat sa paghatag nimo kahigayonan. Nga kami makaapil nining pagbalaan sa adlaw ipapahulay kauban nimo. Among gipanghinaot nga dili unta kini masayang. Taga-imi o kasing-kasing nga mapainubsanon. Mga mata nga mapailobon, Lord, nga magatan-aw, magapaminaw sa mga pulong nga gikan sa imong balaan nga kasulatan, mga lawiton nga kanunay among gipaminawan. Tuguti nga magahari ikaw sa among kasing-kasing o gunahuna karon. Nga hantod sa hapon, dining tibuok nga adlaw, kami magahimaya kanimo nga malipayon. Among idikar kanimo, Lord, ang mga butang nga imong gipiyal kanamo nga usahay maoy makababag, makadaot sa among hunahuna, nga basig hilabtan sa mga kawatan taon, apili niya po bantay, aron dili may mabalaka. Kaming tanan magapokus ni ini nga adlaw, nga ikaw ra gyud ang among mahuna-unaan, ug ikaw ang among makita ug madunggan. Daghan kaayong salamat sa imong pagkamaluluyon. Pasaylo ami sa among mga sala, among isalig kanimong tanan tungod ug alang sa bugto mo anak ka sa Ginoong Hesus, ang personal namo nga manluluwas. Amen. Mayong buntag mga igsoon, mayong Sabado tanan. O karon sa dili pa nato, akong gihangyo ang atong mga diakono are sa atubangan. O sa dili pa pagadawaton sa atong mga diakono ang mga halad ug kapulo nga atong pagadalhon karon o gauli nga to sa Ginoo, ato sa kini pamalandongon ang pulong sa Ginoo dinhi sa balaan nga kasulatan. Adunay pila ka mga versikulo nga akong pagabasahon alang sa atong pagpamalandong sa atong buhi og dako nga Dios nga nasa langit. Atong mabasa dinhi sa Hageo 2 versikulo 8. Ang salapi ako man ug ang bulawan ako usab, nagaingon si Hiuba sa mga panon. Og arita sa Proverbio 3 versikulo 9 ug 10. Nagaingon dire, pasidunggi si Hiuba pinaagi sa imong manggad, og sa mga inunahang bunga sa tanan mong abot, Jez aron ang imong mga kamalig mapuno sa kadaghan og ang imong pug-anan magaawas sa bag-ong bino. Sa 33, nagaingon dire, ang pagpanghimaraot ni Hiuba anaa sa balay sa dautan, apan iyang panalangin ang puloy-anan, apan iyang panalanginan ang puloy-anan sa taong matarong. Ako ang gihangyo atong mga diakono sa pagdawat sa mga offering o mga halad. There shall be showers of blessing. This is the promise of love. There shall be seasons refreshing, sent from the Savior above. Showers of blessing we need. Mercy drops round as are falling. What for the showers we plead. There shall be showers of blessing, coming again, over the hills and the valleys. Son of a
blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, while in rivers we believe. There shall be showers of blessing. This is the promise of love. There shall be seasons refreshing from the Savior above. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. Namin ito. Praise God from whom all blessings flow. Praise Him, all creatures here below. Praise Him above, ye heavenly host. Praise Father, Son, and Holy Ghost. Okay, atong idoko atong mga ulo, magampo kita sa Ginoo. Silimbahon og dalaygon nga Dios na ikaw sa trono sa mga langit. Ani karon ang imong mga higugma mga anak nagakahiusan ni dapita, nagakalipay Ginoo sa pagsimba kanimo. Tungod kayong matag-usa ka namo nakatagamtam sa imong pagbubo sa imong dagayaon nga grasya, panalangin Ginoong Dios gikan kanimo. Salamat Ginoo sa mga mayong panglawas nga imong gibubo ug imong ginahatag kanamo sa matag usa. Ingon man sa among mga panginahanglanon matag adlaw ikaw wala magakulang kanamo. O Dios dalaygon ka sa walay katapusan. Og nining mga takna Ginoo ania karon ang imong mga anak. Nagadala og nagauli nining mga halad og ikapulo. Ginoong Dios ako nagaampo sa matag usa. Nga ikaw magapadayon sa pagbendisyon pagpanalangin sa tagsa nila kapanginabuhi nga kigikuhaan sila mga inadlaw nga mga gikinahanglanon. Uban ang pagpanalangin sa himsog lig-on nga panglawas matag adlaw aron sa sunod nga adlaw nga igpapahulay ang imong mga katawhan magamalipayon gihapon sa pagdala ug sa pag-uli nini mga halad ug ikapulo. Kami nagalaom o Dios nga pinaagi ini aduna pay daghang mga dapit lugar maabot sa mensahe sa kaluwasan ug daghang pa mga katawhan nga maandam alang sa mga kaduhang pagbalik. Dungga kini mga pag-ampo Ginoo uban sa kapasayloan sa mga sala sa ngalan ni Jesus. Amen. Magpabilin kita sa pagbarog mga kaigsunan, mga kigalan, atong pagbasahon ang sentro sa atong mensahe. Atong gamiton ang maayong balita nga version sa Biblia. Nagaingon diri, Revelasyon or Pinadayag 21 City ug 8. Apan makadaog manunod niining mga butanga ug ako mahimo nga iyang Dios ug siya mahimo nga akong anak. Apan ang mga talawan ug ang mga maduha-duhaon ug ang mga malaw-ayon ug ang mga mamumuno ug ang mga makighilawason ug ang mga lumayan ug ang mga nagasimba og Dios ug ang tanan nga mga bakakon mabahinan sila didto sa linaw nga nagadilaab sa kalayo ug asupre nga mao ang kaduha nga kamatayon. Baliko nako mga kaigsonan. Versikulo 7. Ang makadaog manunod niining mga butanga ug ako mahimo nga iyang Dios ug siya mahimo nga akong anak. 8. Apan ang mga talawan ug ang mga maduha-duhaon ug ang mga malaw-ayon ug ang mga mamumuno
ug ang mga makighilawason, ug ang mga lumayan, ug ang mga nagasimba sa mga Dios-Dios, ug ang tanan nga mga bakakon, mabahinan sila didto sa linaw nga nagadiliab sa kalayo ug asupri, nga mao ang kaduha nga kamatayon. Akong gihangyo ang katilingban sa paghinay sa pagluhod. Among dalaygon, gamhanan, may gugmaon nga Diyos. Nagahangyo kami kanimo, nga imo kaming pasaylohon sa among mga kapakyasan, sa among mga kasalanan, aron ang among mga pag-ampo karon, madawat diha sa imong gingharian. Amo ikaw ang gipasalamatan o Diyos nga hangtod dining higayuna ang imong gugmag kaluoy among naeksperiensyahan. Nagampo sab kami kanimo niadtong mga adunay mga sakit ilabi na sa among igsoon nga ang imuhang manulunda, ang imuhang gamhanan nga kamot magayo sab ngadto kanila. Dungga o Diyos ang ilang mga pag-ampo. Nagampo sab kami kanimo, nga ikaw magapadayon sa pag-uban sa ginahimo sab garon nga mga seminar o crusade sa ubang dapit dinhi pod sa kalibutan, labi na usab sa Asia ug sa Adpro, kay ginasuportahan usab sa mga kaigsuonan. Nagakalipay kami o Dios nining higayuna karon. Andam kaming mudawat sa imuhang mga pulong o gamong giampo diha kanimo o Dios. Ang usa nimo kalagad nga sukad imo siya kanunay nga giubanan. Imo siyang giproteksyonan. Imo siyang gihatagan diha usab sa kaangayan. Ikaw nagapalangga kaniya. Hangtod ining higayuna siya miila og nagpagamit diha kanimo. Among ginaampo da kanimo o Dios nga ubanan mo sa kanunay. Among igsoon si Sir Juby Espinido nga imong gitugutan nga magadala sa imong mga pulong karon ug kami makapanalangin sa pagpaminaw niini sa mga pulong nga gikan kanimo. Ug nagpasalamat kami o Dios. Hangtod ining higayuna imo gihapon kaming ginatagad. Matapos kining amo nga serbisyo sa kabuntagon diha sa pagkamalipayon hangtod niya sa kahaponon nga din adunay pagahimuon sa tanang dapit diha sa santos nga bautismo. Ikaw Ginoo magahimo sa pag-uban niadtong imong mga katawhan nga midawat ni Ginoong Jesucristo ang ilang personal nga manuluwas. Ang among mga pag-ampo karon amo ning tuhuan nga madawat tungod lamang sa ngalan sa Dios nga Amahan, ngalan sa Dios nga Anak, ug sa ngalan sa Dios Espiritu Santo. Amen.
Sound test. Happy Sabbath, mga kaigsunan. Sa mga Adventist, happy Sabbath. O sa mga, ato mga higala nga, mga non-Adventist nga, niagyod ka mo. Gikan sa first day, hangtod karon, salamat kaayo sa inyo. Pakpakan na to mga bisita na to mga igsoon. Nalipay kaayo ang langit, ang Dios tungod kay apil mo. Karon nga nag-celebrate sa iyahang adlaw nga igpapahulay og unta ang pag-ampo magpadayon kini mga kaigsunan. Ang akong bahin is to introduce to you sa mga wala nakaila sa atong speaker mga kaigsunan. Ang atong speaker ako ipaila-ila nining takna sa kabuntagon. And our honored guest speaker today, gikan pa siya igsuon sa San Miguel, Surigao del Sur, where he spent his childhood as and teenage years. Dito siya nagdugay mga kaigsunan. Pagkahumana na, he became a bona fide resident na dito na siya sa Barangay Tubod, Isabel Leyte since 1990. When he married, naminyo sa igsoon sa pure Isabilanon, no other than Ma'am Sheila Payo Bandal. And they are blessed na asalay tulo ka mga anak. Ang ngalan sa ilang anak maigsoon si Hadasa, si Doc Hadasa igsoon, ang pinakamaguwangan. And then the only son is si Sir Ashbel. Nag-graduate po siya sa Mountain View College mga kaigsuonan. And then ang ilang ang ikatulo is si Kiseya mga kaigsuonan. Looking forward, atong ampo nga naapod sa EUP mga kaigsunan. So the man of this hour has been a law enforcer for 28 years. Imagine mga kaigsunan, 28 katuig. He belongs to class 96 as police officer 1 and dili sayon kay na-promote sa igsoon before siya na-promote o naa sa mga promotion. His promotion was not in a highway. Ingon sa dinhi because he has served as PO1, the lowest rank sa PNP, for 12 long years. 12 katuig pa siya nga nagstay sa PO1 mga kaigsunan. And the Lord gave him a blessing through promotion in his career during class 08 masarig through lateral entry mga kaigsunan. He is the first recipient of the Magalong Medal of Order of Lapu-Lapu or Lapu-Lapu awardee, ang atong speaker. This heroism award is given to an individual who has rendered extraordinary and exceptional service for the country. Dili lang sa ato ang sa Pilipinas, kundi nahimo sang panalangin kay gigamit po siya sa Ginoo sa paghimaya sa buhi nga ngalan sa Ginoo igsoon. Our guest of honor mga higala, our speaker is the former President of MOVE, Men Oppose Violence Everywhere, dito sa Police Regional Office 11. And formerly, he is the Deputy Provincial Director of Samar Police Provincial Office. Formerly, assigned as Chief of Provincial Plans and Program Unit in Southern Leyte Police Provincial Office mga kaigsunan. And currently, sa di pa siya retire daw, isa, naasa karon mga kaigsunan, currently working as R1 at Police Regional Office 8 Igsoon sa Tacloban, sir. And of course, our speaker for this day, gipadala sa Ginoo, an active member of the Seventh-day Adventist Church and a vegetarian for almost or more than 15 years, mga kaigsuunan. He was a missionary, police officer, and he is a living hero in his passion to serve our country and to serve God. Brothers and sisters, let us give our time to our speaker. Pakpakan natong Ginoo, Police Lieutenant Colonel Joby Espinido. Bago sa musulti, atong ihatag ang higayon sa special song, mga kaigsunan. Let us give our undivided attention to Police Lieutenant Colonel Joby Rodriguez Espinido.
Check. Isa. Happy Sabbath. Akong pagpasalamat sa Ginoo sa paghatag o kahigayunan nga magkita ta dinhi karon. No, ang mga kaigsuonan katawan si Ginoo nga mga taga San Remigio, Bugo, og Tabugon. Oh, grabe no. Munya karon ang nagtan-aw taga Medellin. Mga higala, mga kaigsuonan, mao ni ang atong katapusan sa series, 7-night series nato or topic nga atong gihimo adto pang niaging Domingo. So, padayon man nato ato maning tapuson, humanong gyud nato ni nga mo graduate gyud ang mga estudyante. Watay hagbong. Papasaro nato ni kay victory won gyud. Di ba? So, akong pagsaludo sa mga organizer nga nahimo ni ang Seventh-day Adventist kinatibuk-an sa tibuok kalibutan nga nadasig sa pagsangyaw sa maayong balita. O akong pagsaludo sa kang Pastor Prasco. Pastor, o kang ma'am nga naa dinhi karon, mao ni atong mga buhing testamento. No, patriarchs and prophet nga naa karon nagpabilin uban nato pag dumala ni Pastor Hill nga nagwapo na si Pastor Hill kay ni mubo nang iyang buhok. Ako himantayon may gigo. Kay usay magtan-aw ko, pagtan-aw nga ni nako taas og buhok, di ko mo tuoday nga Adventista. Sorry lang, ako ra gud na po, pero ako ra gud na istorya. So mga igsoon, atong padayonon, ang mga bisita nga naa dinhi karon nga nagpadayon sugod atong niaging Domingo hangtod karon. Ako tamo hangyoon, ibakante na po ang inyong una-una, tapuso na to ni karon nga naagoy period. Maghatag ka na to og pagpahinumdom kung unsa gyud ang atong gibarugan nga Ginoo kay puros man ta pilosopo. Ang tao nga dato dako og garbo, ang pobre mas dako garbo. Ang pobre magpakamatay gud dili mohawa sa iyang squatter area. Pero ang dato amo larga dayon sa Amerika kay mahadlok mamatay kasuhan i-complain kay daghan og kwarta pero kining pobre sir pakamatyan ko gyud ni. Kay wa na ko ilaing kapuy-an. Mangiskwat na lang. Mao nang pobre. Pero ang atong pasabot ining taknaa sa adlong ipapahulay nga kung kita naagoy tinuod nga Ginoo gihatag gyud diha siyam ka mga bunga sa Holy Spirit nga magpamatuod nga kung ikaw mo angkon nga naay tinuod nga Ginoo mausab gyud ka. Pero dili ta mo dugayon mga higala. Tagaan ta mo og idea para matapos ang atong topic sa 7 ka gabi. Kamatuoran, balaod sa Ginoo, pagkinabuhi nga dili gyud makabalibad bisan pag Dios no na nagpabilin ang pagka-addiction, addicted or gitawag nila nga tentasyon sa biblikal. Dali na kuno mga higala, mga igsoon, usbon ang imong relihiyon. Makasabot ka karon nga murag sakto ni pabautis mo dayon. Makasabot ka karon nga dili ni maayo, balhin dayon. Pero ang kinaiya ambot nga no mamatay na lang sa tanas. Di pagyud mausab ang kinaiya. Kabantay mo ana. Bisag kanapulo pag ibautismuhan. Iunlod paglaw nga uska oras buga. Paggawas ang kinaiya maog hapon. Mao na atong gi-practice. Nganong naay simbahan kada Sabado, gihatag para atong balik-baliko na. Lord, kabangi mi kay ambot na ni akong mata, kahimantayon gyud. Nganong kini akong baba, kabanhaan. Puros tahangyo. Dili nga nimo ang kunon nga ikaw daot ana nga paagi, dili gyud ka mausab. Kay ang patakaran sa Ginoo, mag-confession. Before ka magpabautismo, mangayo kag pasaylo. So nangayo kag pasaylo, sala nga imong gihimo, imong dawaton ang Ginoo, dili na nimo balikon. Pero dili nga nimo i-recognize nga kana imong kaluyahon, ing ana ka, dili gyud na mausab. Dili na makautro sa atong kinaiya, pero atong padayon ni. Ang atong law of nature,
balaod na to sa kinaiyahan, law of health, kay nature man ni aneng atong lawas. Mauni ang puhunan sa atong trabaho. Asa si Mayor Al? Wala pa? Kinsa may atong kuan din kanang ipaliw ko isa ang kamot sa atong bisita nan SDA para makahibalo ta ba atong targito ni karon. Ipaliw ko isa ang kamot sa nan SDA. Salamat. Okay. Ang ato paghatag mga kahigalaan kay igsuonan. Sa tanan paagi nga wa gyud akong balikon, ako nag-uniform. Just to inform you that I am not a pastor. This is my dress code. Police ang nakigistorya ninyo, dili liman. Dili theologian, kung dili pare, dili kung leader sa church, kung unsay gihandulan. Simple ko nga member sa Seventh-day Adventist. Nga usa ka law enforcer. Mao nang magsulti ko, o dili pa nako nabalik-balikan nga mga lugar kung church mag-uniform ko kay because this is my dress code. Karon, at least nakasabtan ninyo nga ang sinultihan sa police yun. O niya, kanana ang medyo maghatag ka na to og practical. Wa na tay langay-langay para kung naatay i-complain, atog yung kubiktohon. Either ka mapriso o dili. No, makasabot ka, sakto bang imong baruganan, nga akong gi-share, dili ko, og wa ko'y katungod nga makumbinsi mga kahigalaan, mga kaigsunan. Kamo nga nagtan-aw ron diha, paminawalan niyo, kita ninyo nga okay, go. Pagkadili pod, wa tay problema, kay di man ta parinte. Padayon ko nining victory won. Na ako dinhi, at least makaila-ila pod mo ba? Nga ang nagsulti karon na ay pamilya. Na ako'y usa ka buok asawa, na ay 3 ka buok. Ang akong asawa 3 ka buok anak. Gamay rami nga pamilya kay gagmay yung pod mi. O niya, kung padayon mo unyang hapon, ako tamong tudloan, bisag daghan pa kagkwarta, imo nang mapanhimuslan, gumikan kay gamay rang imong gipuy-an. O niya, hapon, sugudahin ta, John, Dok, Kim, pwede sugudahin ta alauna? Di nato dugayon kay kanang inyong papangaon, tabi, may daghan. Sugudayon ta kay Sabado man ron. Atong sulito ni, kay naa naman din niya. Ako nabantayan kang naibalaan ako kang Dok Kunkun kay gibayran ko ni tibok adlaw kini atong binyo. Mao nang kuan sa mo diha. Ayo kay mo concentrate kay basig sa inyong wa mo liw-liw katugon mo. Kuit-kuit lang po sa iyong tapad kay lisod kayo. Okay nagmatog, ayo lang paglaway kay lain nagpud kayo. No makita mo sige magtuyok-tuyok ning kang President Eljan ko ang kanang salida o kanang iyang cellphone. Diri ko. Ang atong gibasa ganiha Revelation 21 verses 7 and 8. Okay, ready? Basa. Okay, simple. No? Naata na ang gibutang, pati bakakon. Mo nang mag-among na taha. Kamo nga nanaaw, akong ibalik, kay daghan ng mga Adventista karon nga himantayon. Magsige mong tanaw nga si Espinido, di malangit kay sige pang-ihaw og mga mayor. Parehas ta. Impierno ta kay bakakon mong dagko pod. Apil. Karon nasuko. Dili ta maging judgmental. Sige ko gahangyo ana ninyo. Kay basig ako hinungdan nga dili mo malangit. Pasag nilang ako mo badog sa pulpito, naniguro ko para makagrado ba? Makagrado sa atong maestro. Unya, ang imo na lang mata, sige kag panghimantay og tao. Wala, piyahay tap, palumbay tag kabuutan mga igsoon. Mga higala, naata din ni karon. Desisyon sa imong kinabuhi, sud sa unom kagabi, di ka kadesisyon. Talawan ka. Nya, sunogon gyapon ka. Talawan man. Kailangan ikaw nga naay prinsipyo, barugi. Usa ra kapag paminaw nimo mga higala, mga kaigsuonan. Pag sakto-sakto, pagkadili-dili. Ako converted ko nga Roman Catholic. Dasig ko, devoted ko nga
Katoliko. Nagbasa ko og Biblia akong pagbasa. Mangutana ko kung naay din ako masabtan sa mga tao nga may autoridad. Akong papa kay authority man. O niya akong papa mao may head sa Chairman 32 ang ranggo sa Knight of Columbus. Adto ko mangutana. Ligo ko sa lain kay mamakak man. Bisag usahay mamakak akong papa pero ako mangong papa. Maligas-ligas gamay. Ari po ko sa akong mangutana kay siya may head sa inhan sa kanunay panabang. Ligon. Unya, ako nag-leader ko sa Catholic Youth. Di parehas. Pangutana, basa, pangutana. Musultir mo ako mapapangaon. Sakto bito na. Pero lahi man ta. Okay po. Sakto na, pero lahi po ta. Kung uyonan nako mga higala, wahay kalainan. Mapatas ang tanan. Mga igsoon, ang kanindot lang no, nga kita nakapili o pinakamaayo nga pagpili, kay kita po gipili sa Ginoo diha mismo sa atong pagdawat sa kamatuoran. Pero ingani ang sitwasyon. Magpadayon o pabilin ang atong prinsipyo gumikan kay kita na ay Ginoo. Dili pagpabilin nga prinsipyo nga pilosopo, garbo nga prinsipyo. Kay ang pagkamapainobsanon mo ay magdala ka nato ngadto sa kaluwasan dunga ni ana. Atong basahon ni kay ako gibalik yun para ang tanan nga naa dinhi mahimong mabulahan. Mao lang paniguro mo og basa kay para maswertehan mo. Kay mao man ay gisulti sa Biblia. Ready, basa. Okay, at least nangutana da ako unsang oras kay kailangan mahuman tadi pa mahuman alas 12. Kay ako nagtuo ko nga mga kabuhion mo dinhi kay dool mo sa dagat kanang dool sa dagat kabuhion na kay sige bawd-bawd ba. Nya pag-abot ag alas 11:30, alas 12. Maglaway na mo diha tanan, ako'y maproblema. Okay ra tong dihere atong pulis kay naay patrol car. Ikargahan pero wa man padayonon ako. Ato lang paspasan gamay. Unya paspas mo basa. Basahin mo dumi nganong akong iapil na. Kay di ko ganahan nga ako ray panalanginan, kay ako ray nagbasa. So karon nga nagbasa mo, paniguro mo, o niyan naminaw mo diha, wa mo magtabi sa inyong tapad, sigurado ko, swerte ta. Ang kuwang na lang, pag pamaulit na to, i-apply na to sa atong kinabay, ang unsang atong nabasa o nadunggan. Ingana ra, kuan lang, 1 plus 1 ni ato, sinultian. Bisag karaan na ka sa imong pagka-Adventista, hinumdumi na. Una-unaan ninyo ang mga abogado, mga doktor, magtuon pabaya sila. Bisan graduate na sila. Kung unsa na po'y bag-o nga kaso na, tun-an na po kita mga Adventista, nabautismuhan ako, Brad Juby, okay na, musimbag Sabado, dili na mo balik pagkahapon, kay nagtikungkong dito silang balay, o niya, sige tabi, bisag unsa, dili mo simbag Miyerkules, kay wa sa Biblia, dili mo simbag Biyernes, kay wala sa Biblia, basta ka nabautismuhan ako, okay na. Mauli lang ko sa tithe, okay na. Maura ba na? Oy, atong tanawon, basta ta karon. Mag-ingon mo nga pastilan. Kalayo ra di ini atong pagtuo. Basa gyud. Nganong bulahan, swerte ang nagbasa. Kung kita tanan kanunay magbasa, makaswerte na gumikan kay makakaplag kag mga bag-o nga pagpadasig sa katawan sa Ginoo aron ang Ginoo malipay mismo. Dihang panahon na panalanginan kag daghan mahimong maswerte ka. Diri ko padayon. Ano sa magbasa para di ta maglibog? Ano na may 777? Tulo ka 7. Alas 7 sa buntag, alas 7 sa gabi, o 7 ka adlaw sa semana. Mag-alarm ta mga kaigsuunan. Wa pa ni sa mga bisita ha, sa mga higala. Relax mo. Mga kaigsuunan, alarm ta ng 7-7 prayer. Kay gi-recognize na, order ka na sa General Conference. Ka-followers, pagka-obedient para sa Ginoo. Ngano na tay 7-7 prayer, himuon na to para pag-ampo na sa Holy Spirit. Ang kadasigon sa tanang katawan ng mga evangelist, magpadayon para ang Ginoo mubalik na para mapaybalo ang tanan ng mga kahigalaan. Akong gibalik-balik na, maggira na lang ang Pilipinas o ang China. Di pag yun mubalik ang Ginoo. Pero, kugi tatanan nga magwali, human tanan ang mga hiluan. Human tanan, mapahibalo tanan ang mga tao nga naapa sa kagawas nun, kalibutanon nga buwat. Na may dagan, na ay mga inom, na ay mga barangan, adtumog si Kihor, adtumog naga, kamutis, asa dapita, kay daggan pa mga tao dito nga wa pa makabuot sa kamatuoran.
Karon pasalamat ko dinhi sa mga officer sa ASI nga naningkamot o ang atong ADPRO nga naningkamot pod nga himo gid ani nga programa para makasir sa pulong sa Ginoo. Ano sa nato himuon ang pagampo, ang pagbasa sa Biblia adlaw o gabi. Imo na ingon ni David. Akong gikalipay ang bagtuman sa balaod kasuguan sa Ginoo ug ako kining gitun-an adlaw o gabi. Kini ato manggihimo kay nagsalig na tang mga Adventista. Ang leksyon ato lang drawingon, cellphone lay atong dalon wa na tay Biblia. Asa man karon ang tawag nga Holy Bible o kanang Holy Cellphone. Tanawa, abi ninyo motuotag sa dili mga upaw na lang ta. Kung dili nat ang mga upaw kanang madugay na lang ta sa atong pagtuo. Dili gyud ta mo asenso kay nagkabantay mo, nagkaanam ta mo ingon ta mo balik ang Ginoo, nagkalayo po ta sa simbahan. Wa na, gipraktisan ra nga ni ta atong pandemic. Gitudloan na nga ni ta. Primero nga naay pandemic, gusto mo simba. Pagka pabalik ko nagsimba, diri lang sa amo, diri lang sa balay. Naanad naman, tanawa ra. Kumusta ang inyong church sa mga igsoon? Mas gwapo pang inyong balay kaysa inyong simbahan. Nakabantay ta usaya na. Ang atong balay, paling kanindot. Atong simbahan, nga atong gi-introduce, atong gidedikar sa Ginoo na. Pero tanawa, say atong i-correction na nato gamay mga higala. Wisdom ang atong pangayoon sa Ginoo. Kay basig ang atong gipagapuhan ang ato orang silingan. Pero ang atong kaugalingon Pinoy-anan nga iya sa Ginoo nawala na. So karon atong padayonon. Diri ko. Mateo 14:30 gaingon dinhi. Apan sa dihang na matikdan ni Pedro nga kusog ang hangin, nahadlok siya og inanay siya nga naunlod busa misinggit siya, Ginoo, luwas sa ako. Arita sa kanila akong istorya ninyo. Sa dihang naglayag na sila ni si Jesus Christ, sila ni Pedro ang mga disipulo. Palakaw na sila kay ang ibalota unsay sitwasyon nga nganong mulakaw. Kini akong gusto kuhaan. Ang focus nga akong gusto i-share ninyo para mo daog ta o makakabot og kadaugan sa atong tinguha nga makapuyo ta ng bagong langit ug bagong yuta. Mateo 14 gikan na sa 22 ngadto sa 33. Pero kini nga share akong gikuan lang nimo ninyo gihatag para makahinuklog mo ba nga ay focus no nga magahatag ka nato og unsay kahadlukan nga ngano man ang bagyo bisan pa ang bagyo kay duol ra mo dagat naa pero ang Ginoo di mo sugot kung dili gyud ka malumos, dili gyud ka malunod, dili gyud pwede kay ang Ginoo dili mo sugot. So focus ta mga higala ning kahimtang nila ni Pedro og ni Jesus Christ nga iyang mga katawhan naagyapoy kahadlok, naagyapoy pagtalaw. Okay, diri ko sa John 8:32, the truth will set us free. Mga higala, humana ang atong gitun-an pila ka gabi. Tan-aw nimo kung unsa imong baruganan kaniadto og imong nakaplagan ang kamatuoran, maunay maghatag kanimo og kagawasan. Desisyon. Ayaw pagkadlok, ayaw pagtalaw-talaw. Kay ang imong kaugalingon na ang manubag atubangan sa imong giilang nga Ginoo. So ako tamong giauhag ni ana karon. Kay pagkahuman ani maghatag ta og desisyon. The truth will set us free. Maghatag kanato og kalainan. Bible gihatag nako acronym, Best Instruction Book for Living Everyday. Mao gyud na, wa gilain. So magkinabuhi ta, basa tag Bible, magkinabuhi. Ayaw ko mo, ingon lang ko, ayon lang basa ang Biblia gikan sa Genesis ngadto sa Revelation. Kay ang pagbasa lahi ang pagtuon. Basa lang ka nga magpaigarbo ka nga ako human ako sa Biblia tanan, pero tan-awa imo kinaiyan o saba. Tun-i ang Biblia, mga igsoon. Bisan din imo hutnon pagbasa. Pag ingon nimo nga bunga sa Holy Spirit, bunga unsa ang gugma? Ang bunga sa gugma, silos ba? Nganong hangtod karon namuti na lang imong buhok kasilusan nimo? So may kausap ana. Love is blind. Pasok sir, sorry gyud. Nakaminyo ko aning wakwak. Uy, why blind? Why love is blind oy? Ikaw ra nay buta kay ang gugma sa Ginoo siga ang mata. Dako nga makatan-aw kung kinsa ang imong parison, magpili ka. Ipapili gani nga ayaw ng kaliwat ug buang kay ang imong apo madaot. O papili gyud. Dili na di ta mo tuan ang love is blind. Problema na nimo.
kung mangita ka og problema diha sa imong pagkabatan-on. Suratsada nato ni. Best instruction book for living every day. Di ta mahadlok kamo nga mga dato nga taga norte sa Cebu. Ayaw mo pagkahadlok paggasto kay kwarta, bulawan, iya. Ang hagay 2.8 gasulti gyud. Ako ang kwarta og tanan sa lapi, silver, gold, iya. Unya ato man ang gipromote nga atong Ginoo na si Jesus Christ. Ato nang gipromote bisag asa. Na ata nagbilieve tag Trinity. Kay maunay atong Ginoo, maunay atong amahan pero naagyapon tay duda. Dato man na unya kita nganong sige tag pangutang way bayad. Dili na ta makasimba kay wa na tay iamot. Wala na tay iuli sa Ginoo. Be, unsa man ang istorya nga iya man ka ni. Unya nangangkunta nga we are member in the royal family and yet kita mismo reklamador ta kung naay amutan. Mga igsoon. Matata. Ayaw kay ang Ginoo di gyud mo sugot order niya na. Exodus 20 bersikulo 9. Trabaho, buhat sulod sa unom ka adlaw. At tanaw nato kung magbuhat kag maguna kag unom ka adlaw, wa ba kay mapopo nga okra. Buhat kag unom ka adlaw. Og usa ka adlaw ray ako gipangayo niya. Way lain. Nganong mahadlok man ka? Ang imong health madaot na lang kay wa kay tugtog, wa kay pahuway. Ang atong loss of health nagsulti sa 8 ka mga prinsipyo sa maayong panlawas unya ang 8 naa diha ang pahulay. Unya maniguro ka kay para lang gyud ka madaghan ang kwarta. Mga higala, igsoon, bantay ta ana. Tan-aw nato. Kay aton ang gilabuan ang Ginoo. Ang Salmo 24:1 gasulti iya sa Ginoo ang tibuok kalibutan ug ang tanan nga anaa niini. Ang yuta ug ang tanan nga nagpuyo apilta. So di gid ta mahadlok mga higala mga kaigsuonan. Ayaw pagkahadlok mo naay makaon, pagka naay hatag-hatag, pagka wala padayon og trabaho, Bernes sa gabi, hapon pahuway na, mao ni akong trabaho. Manakop ko Sabado sa gabi. Muundang ko sa akong pagpanerbisyo as a law enforcer sa Bernes sa alas 3. Pahuway na. Muingon ang akong hipi nga, job, Bernes na job. Daakop ng unom ka adlaw. Trabaho gyud. Nausay mga pulis nga manawag nako, sir, di man ko papahuwayon pasimbahon og Sabado. Kudong istorya ang imong Ginoo. Ayaw ko. Kay ako na pulis nga way nagdisturbo sa akong Sabado, Totilyo. Ang akong Ginoo ra nga giila nga tinuod nga Ginoo nga inyong giila nga Ginoo gihatag nako mga Sabadista. Di ta Sabadista kay Sabadista di man mawalik pagkahapon no. 70 Adventist. Mauray nagtudlo nako nga mag-focus ka job pagtrabaho ang usa ka adlaw ihatag gyud sa Ginoo. Ako extreme ko. Miyerkules simba gyud. Biyernes simba gyud. Unya naay mga wali, sir, pastor, ako imo ako yung mag-opening information drive ko. Mutabang ko sa buhat sa Ginoo bisag busy ko in my time for more than 12 years sa akong PO1. Walay mahimo pero unsa may gihimo sa Ginoo. Ang mga opisyal makita daghan ang accomplishment ni Espinido. Ma-appeal ang istasyon. Police station na mo man ay permanente ang ipangita. Accomplishment report, weekly accomplishment report, daily accomplishment report. Tan-aw na dito, sirit-sirit ng police station Espinido. O, may unang hipi. Job, grabe. Kita permitap, naatay award permi. Kung saman, muadto ka. Kung ayaw sir, ako appeal sa award. Kamulay dawat. Ako lay tigdakop. Di man ko silusos trabaho. Hala, kamoy dawat sa award. Ako lay tigdakop. Kay wa ko'y garbo anang magpresent ganito sa kampo para butangan kag medal. Wa ko'y pakialam ana. Pero na ang ko'y panahon akong hipi nga di na siya masugot. Nakita naman niya nga, oy, di na may job. Ikaw, atog yun. Kay deserving ka, kay imo na. Ako, sir, wala ko'y problema, sir. Pailob man ang ato. Giton anak ko na, kay para makahimo ko sa insakto nga trabaho, kay mauman ang gugma nga gihatag pangayo sa Ginoo. Mapailobon, self-control, matinumanon, naani mo ang tanan. Atong himuon. So pagka-Bernes, may una ako mga team leader nga, job, Bernes na. Wala simba. Na nagdisturbo sa akong Sabado, kamo nga nagtrabaho. Hinumduman ninyo ang pulis o sundalo, mas grabe na ka-stricto kay obey first before you complain. 24/7, the more nga naay holiday, the more ang trabaho red alert ang pulis.
Unya nganong itugot sa Ginoo, itugot lang gid sa Ginoo nga makahuman ko karon Oktubre. Wa ko nag dibi na ko anang adlaw ing papahulay. Kita mga higala mga igsoon. Naabay panahon nga ato lang tumanon ang tao kay di lang ta mosimba. Kay ang atong amo, atong sundon basing absinanta. Di ta pa eksamon. Tanawa ninyo. Ako dili magdesisyon magusga. Pero ang kinabuhi nako walk the talk. Unsay akong gitun-an akong kikinabuhian. How about sa inyo? Maghatag lang tagpaagi ba? Nga anong ato man gyud i-please maayo ang tao. Ngano ang kalibutanon may atong grabihon pag harvest. Ngano ang langit di lang gyud. Pero sige tag-promote nga ala ang adlaw ipapahulay no. Naa gyud 24 ka oras sunset to sunset. Pero ikaw naa sa sod sa simbahan pila ra ngani ka oras magsige pag kag tabi. Unsa may konsentrasyon nimo ana? Ang imong gihinaon na dugay ng paniudto kay nagdara ba kog tinubuok nga manok. Naara ba ko'y sweet and sour nga. Mao na huna-una kay ang tao pirmi ka ulit anang pagkaon. Mga ito musukol pa muna ko maghapon ta. Pero maluoy ko ninyo basing maluspad mo unya ang alas 4. Wa ngano man dili ko maggool ana kay ako magikinai ang fasting every Sabbath. Maghapon wa ko'y lubat anang kaon. Naay mga tigom na kung adtuan karon lang. Grabe si dokon-kon gikulata mig maayog kaon oy. Mao pa nga ni pagkahuman snack na po ipada. Mamatay po taan eh. Pero di ko mag-ingon, magduha-na nga si dokon kon ihawon ko. Pero grabe ko pa ang gagawin ba? Ngay nga na. Pero sa ako, wala di na magmatter ng kaon. Kay ang fasting is that is an stem cells. Stem cell na. The more nga wa kay kaon, magkausap. No need na ka nga magkuhag injection sa utok sa mga baka, mga mananap para imong injection nimo. Mo man minilyon man na ako'y mga amigo ana nga politiko mo adto sa laing nasod magpa-injection lang. Gikan kuno utok sa bukog sa mga mananap nga gagmay maipagkatao or utok na. Gusto mo nga permanente guwapo o gwapa? Mawa ng inyong kunot sa inyong agtang? Ayaw mo kaon. Ayaw nagpalabi kay mabuang mapugkakan. Di wala kay kang kaon. Nadaot na. Gwapa tuod, gwapo pero buang. Ayaw po. Tanawa na ko ng buang kung kunot ba naong. Himsog oy. Naayaw lamang po tayo kay kaluoy ba po sa Adventista buang. Ang importante diha, nga naa kay napupho sa imong pagsakripisyo maging extreme sa tubangan sa Ginoo. Labi na sa mga batanon. Taas pang abtan, nangandoy nga makatapos, nangandoy nga makaasawa, makapares og buotan, kay sige karon nagkadugay, nagkabalik ang Ginoo, bisan mga dugay na sa pagtuo, magbuwag gyapon. Sa mga pamilya na, kabantay mo kung adto mo ko samis, dali raman niyo ako Kasagaran, broken family. Madakpan ako ang mga batanon, asa may mama, wa sir. Ilo ko sir, asa mo papa, buwag sir to as Manila. Kasagaran. Mga tulisan po, dagko, maong gyapon, buwag. Pati ang paruhinog, ang ilang gidikanan, lain ang asawa, dagkan asawa. Broken family. Dinhi siguro naagyapon, pero ang akong punto pasabot ba? Nga i-focus nato ang atong paglantaw, pagkinabuhi sa Diyos, Kristohanon. Para kita makahibalo nga, na ang kahimtang. Truth, kamatuoran. Mauni atong unang topic. Balaana sila, makita sa Juan 17:17. Ang ikaduha, law of God, naa sa Exodus 20, 3 ngadto sa 17. Ikaduha, ikatulo, addiction. Tito 2:12. Ikaupat, law of health, Corinthians chapter 3 verse 17. Best hour, Leviticus 23:32, sunset to sunset. Ingana ang adlaw ipapahulay mga kaigsunan kahigalaan. Atong basahon. Verse 1, diretso na. Verse 13 to 14. Ready? Basa. Ingon ang Ginoo. Kung dili na kamo magbuhat sa inyong gusto sa adlaw igpapahulay, o dili na kamo magtinguha pagtagbaw sa inyong kaibog, o kung ikalipay na ninyo ang pagtamod sa akong adlaw balaan, o sa pasidunggan na ninyo kini, o dili na kamo magtuman sa inyong gusto, o magsigig lagtabi, magmalipayon kamo uban kanako,
tultulan ko kamo og magmadaogon kamo latas sa kabukiran. Mao nay pagbalaan sa adlaw ipapulay. Sir, sinsya gud sir ha. Pahuway gyud sa bado sir. Job, kasi nindot ba nimo? Ingon ako labaw. Maayo ka. Kay magpahuway unya kami mag-operasyon sa bukid. Why tingog kay self-control man ang katawan sa Ginoo. Asaba, grabe. Kahilom lang. Mao man ang pulis. Sige lang kasabaan. Pagka ikaw na po malabaw, sige na po kag wali. Hilom lang. Be, karon. Tubag ako. Naatay operasyon Sabado. Unya, unsa may imong himuon? Sabadista man ka, nganong isud kag pulis? Wa ko tingog-tingog. Lord, kinigid siya ba? Di man na akong Sabado. Sa una kong tubag. Imo man na. Taga-ikog wisdom pagtubag para masatisfied siya. Umanyag istorya, da kasaba kay maudi ay kuno ko. Sir, pwede ka sulti, sir. Sige. So, sir, abi nimo. Nagoy panahon nga makakuyog ko emergency. Kung ako ang team leader. Pero kung di, sir, magkuyog lang. Mostly. Paglakaw sa grupo, sir, ako dahil nang iampo. Lord, isag nangita, nagkontra. Pero ayaw taon, tagaig problema. Kay para di ko karespondi sa Badura ba? Sir, sultian ta ka, ako'y tig-ampo para safety mo dito. Siya, kirit, bugirit, uy, kinsa man kabe, ibalo ka, ga-underestimate man gud sila sa unsay gahom sa Ginoo. Bisag kita ngani kamo, mao pud ang inyo pag una-una. Pero dili na ako. Pag ilan ako nga naay tinuod nga Ginoo, ako gang giilang nga gamhanan gyud ang akong Ginoo. Kumikang kay gamhanan, dili ko magyawyaw. Dili ko magpaila. Akong ipakita sa buhat. Ugma karon si manaha. Tambong dito kay naay rehearsal. Mag-award ka sa Lunes. Ang rehearsal alang sa kanang pulis, Sabado na permitanan. Klase, examination, interview, naadihatanan, review, Sabado na permi. So, adi sir, i-present pagka Lunes sa flag racing, mag-practice Sabado. Hindi ko mo tambong. Pagka Lunes, hindi ko mo tambong po. Tawag, Job, tunga din sa Lunes. Sir, wa mo ko ka-practice Sabado. Tunga lang. Kamao naman ka ba? Dili ni mo atuon kay order. That's an order. No. That is not my order of my boss. Moya kong sundon to. Dili ko mo dili ni mo, pero dili ta magkita pag Sabado. Nadugay, maghuna-una na sila nga. Ayun lang tandugan na sa pinidog Sabado, bi. Manguha laglain. Tudloan lang siya sa Lunes, buntag sa'yo. Pasayohon na para unsaon pagmarcha. Kay kinalan perfectionist man ng polis. Kinalan tuan na ka dito, magsugod alas 7:30, alas 4 tuan na mo dito ang participants. Kay magsigig balik-balik og review. Sigig balik-balik og review na. Practice. Pag orada, sayop gihapon. Mga sayop gihapon. Madukdukang gihapon. Ay, di man tumao. Nga di man tumao itong practice. Ingana gihapon. So, dili. Perfecto gyud kung ang tao ray maghimo. Mao ni ako nabantayan. Ang tao, kung imong respetuon ang adlaw igpapahulay. Dili ikaw ang magbuot, mangita sa adlaw igpapahulay. Basaha ang Biblia. Magtudlo na nimo kung unsa nga adlaw ang ikapito o unsa nga ikapito ang adlaw nga igpapahulay. Ayaw kamo kita ba? Ayaw pagpatudlo. Ayaw sa kinsay imong sulti dia. Baruganan man na nimo pagtuon. Kamao man ka degree holder ka. Unya di ka kabasa. Kato ako kung naka-monitor mo, naaman sa YouTube siguro dyan, kana atong gipayo, reviewhan ninyo ang law of God. Reviewhan ninyo ang best hour. Makita ninyo kung unsang adlaw ipapahulay. Ang gusto gyud nga ipahulayan sa Ginoo o papahulayan sa Ginoo sa tanan niyang katawan. Din, kung inyo nang himuon ang pagrespeto nga grabe ni adlaw ipapahulay, mahimo magbalampuson ang imong kahimtang. Walay lain, wa man ko kontento man kung di ko ma-promote. Apply lang ko, di ko ma-promote, Lord. Lala, sige. Pero di mo sugot ang Ginoo. Mamaya akong boss. Ayaw, Joby. Pasag di inyong amo, mo ay magbuot nga ikaw i-promote mo ng akong promotion. Dili. Regular promotion. Meritorious na spot promotion. Dili ko maabot o magdungan kay ma-promote. Inon lang ka nga,
to ay promosyon. Kontento naman ko sa akong sitwasyon. Makontento nga ni ta, na ay panalangin nga ihatag. Pero dili nga ni ka makontento, kadugay na ako din ngano ang sweldo sa gatos gihapon, magrally ko. Pero makompetisyon, nganong kadugay na nako din ang akong sweldo mao gihapon. Humantikaan ka. Dawat. Pag pang-apply pagtrabaho, sir, bisag tigtimplang kapi lang, sir. Tigsilig lang, pagka naanak ka diya, abutan na kag 5 ka tuig, 10 ka tuig, hawod na ka, kay dili, pwede. Karaan ako din hapit ako mahuman, ang akong sweldo mao gihapon. Reklamador. Imong gipangandoy makatrabaho ka, hala, trabaho, mahalag di ka i-promote. Kay ang Ginoo mo ay mag-promote ninyo nato mga higala, mga igsoon. Amen? Kusga, kay mo rin inyong trabaho diha. Amen lang. Kaya para magtanaw ko nga, mata pa ba mo o natog? Okay, di ako. Consequence. Maghago ang consequences nato, tanan, nahibalota. Mga Adventista, nahibalota tanan. Tanan buhat. Tanan himuon na ay resulta. Ingon si King Solomon sa 12:14, whether we do good or bad, there is a consequence. Even done in secret. Bisan sa tinago na ay consequence. Sa tanan nga maghatag nato og kalainan, diri ko. Victory 1. Ang mudaog makadawat niini gikan kanako. Ako mahimong iyang Dios og siya mahimong akong anak. Sugod sa pagsugod mga higala, kung imong gikinabuhian, imong tuuhan ang imong gibasa, din kaw, magmadaogon ka, dawato nimo ang Ginoo karon. Makumplito na ang imong pagpaminaw o ang imong pagbasa. Diha na makita sa kadag-uan sa imong kinabuhi kung unsa ang pagkamamadaogon. Mao ni atong kinabuhi, ang pagtuo kung walay buhat, patay. Kung kamo nagsigilag tambong dinhi, naminaw diha sa unsa na sa internet, dili nimo ipakita sa buhat, mura ka anang kalabira. Patay. Wa ang gilain. Sayang ang imong paminaw. Wala gyapon imong girefuse ang Espiritu, Holy Spirit sa Ginoo. Muadto na sa lain kung dili ninyo dawaton karon, to tell you. Daghay mga tao nga nagkinahanglan mo dawat ana. Kamo swerte mo unique kay pinili mo. Tanawa gihimo mo dinhi. Nakadungog ko sa uban covered court lang, dili aircon. Dinhi pakanoon pa ka. Aircon, maayo ang kaplastaran nimo. Inimbitar pa gyud ka. Wa ko manumboy. Kay di man akong gasto na. Pero akong pasabot ba? Kung kahayahay kabutangan, naa na nimo, naminaw ka, kung tinuod ka nga naminaw, kung tinuod ka nga gisabod, gikuhit sa Holy Spirit, ayaw gid balibari. This is the last appeal nga akong ihatag sa mga higala nga nagbasa abanid gikan sa Domingo hangtod karon. Pero ako maingon ninyo mga higala, why pinugsanay ni? Kung inyong nakita, nabati, na feel ninyo nga Ginoo gyud ang inyong giistorya. Kay igo raman ko magdadi ni sa Ginoo para makig-istorya ninyo din tanduin na. Ayaw balibari pero kung inyong duha-duhaan magkita pay maglayog. Iyan na natong kahimtang. Put God first. It will change your life. Nato tanan. Bisag mga Adventista, mga kaigsuonan. Kung ang Ginoo mo ay imong unahon sa tanan, mag-usab nimo bisan pa sa imong pagpanlantaw, sa imong binuhatan, sa imong sinultihan, kung maoy Ginoo ang imong unahon. Ang makadili nato, pugong abi ninyo, usara gyud kanang posisyon. Kabantay mo na ate daghang kwarta, mayo atong posisyon, ang atong sinultihan mausab. Makadaog tas loto, na natay minilyon, ang iyang kamot di na usos, di anas hawak. Ako kamo diha, ako sa mo diha. Ayaw sandigin ako sa kinan. Wa na. Mao na. Ako, di pwede. Ang akong kini ba, gara-gara naman gini. Uniform lang ko. Kay mo, lagi pag-identify lang, pero usahay po lang ko magtanaw mga igsuon, kay makahatag o kagarbo. Akong gihangyo ng Ginoo Lord. Ma-official ko. Ayaw na lang ko official kung ang akong kinaiya mausab. Muna di na ako maduulan kay napulo 20 na kabuok ang nagwardya. Maria Josep. Di pwede. Hatag ka nato og dugang mga igsoon. Wala ba Jesus ha, Maria Josep ra? Himantayon ra ba mo? Blasphemy man akang Diyos di na si Maria ug si Josep, di man.
Di na ako pakapinang Jesus. Kaya di na maayo. Kamu ba, imbis ka tugon, papag-ingon, Maria Joseph. Nato gibuta nga, Jesus, manguta na dayon. Ayun lang ta. Taga Bugo. Ano na ta ha? Padayon ta. Mao ning kahimtang nganong pagrespeto nako sa Sabado ba? Mao na yung mga accomplishment. Nag-contribute ta sa kalinaw sa Pilipinas. Gihatag na. Pahuway lang gyud job og usa ka adlaw sa semana. Why office si Espinido? Why trabaho si Espinido? Why tanan kay ang police station pag adlaw ipapahulay? Dili magsira kay di man ato. Loy, dili. Kasab-an tas pulis ana sa gobyerno. Able pero nanganta ang mga preso. Hallelujah. Oh dili. Mura po taga kuana na taga London. Kanta ra gyud dito. Adlaw igpapahulay balaanong Sabado. Kanta. Pag abot na itoyo, police clearance, appeal po og kanta. Kay Sabado. Wa man na sa relihiyon ang pagpahulay sa adlaw igpapahulay. Dili na sa relihiyon. Sa Biblia na ang gisulti. Saman? Atong debatihon? Naman si John dito din hino. Nitaas na siya? Di kay sa una, mubuk man to sa mo ah. Di nangumusta ko ba? Kamu ba? Mao na ikalain ninyo. Kini bang Adventista gyud ba? Grabe. Mangutana gyud ko kay sa una sa amo asaliti mubo pa siya. Kay basig din hiyo unsa man. Ayo na lang. John, grabe mga igsuon ang sitwasyon. Di ako magtan-aw ba nga ngano man ang pulis nagpahuway og usa ka adlaw ma-accomplish dayon ang misyon. Ngano man na ay police station nga 24 pila ka buwan, pila ka tuig, huway pahuway. Pero ang krimen ni dako mo nang niingon na sila nga si Joby ba human sa Usamis ibutang na sa Bukidnon sa Valencia kay mas taas ang krimen pagkahuman ko dito adto na po sa Cagayan. Dili man na pasigarbo mga igsoon mga higala. Mao na ang realidad. Ngano mang demand si Espinido, wadto kaluokan na mga streamer, welcome. Joby Espinido, ngano daghan may magkinanglan. Usara di si Espinido ang pulis? Dili oy. Wa sila kahibalo sa gihimo teknik ni Espinido nganong mo accomplish. Simple ra gyud. Fear God and obey His commandments. Because that is the whole duty of man. Ecclesiastes chapter 12 verse 13. Simple ra gyud. Maura di ay na sa inyo usad asa mo manadbaho ayaw ipagkauwaw na ayaw is alang-alang pagsulti nga oy kliyente sorry adlaw ipapahulay karon according sa Biblia dili kay sabadista ko mauna dili oy ikaw ray naghimo ana imong pahulayan ayaw mo sa dayon sa muari mo gikan sa Domingo ngadto sa Bernes. Adlaw igpapahulay naa na sa Biblia o resita. Tagae. Mao na accomplishment nato. Dili na ika talimadon mga higala ngano man. Tawag sir ngadto sa taas. Ayaw lang gyud timing ha og Bernes. Kay Sabado, pahuway nako. Kay naa sir sa Biblia. Job, ngano man di, gidili di mo trabaho anang Sabado? Wa man gidili sir. Wa man gidili na nako kay Seventh Day Adventist man ko. Kamoy gididaan kay mo trabaho mamog Sabado. Kamoy didaan ako. Dili na gidili nako kay ako na nang gipahulayan ang adlaw igpapahulay kay naa sa Biblia dili sa relihiyon. Ingana na kasimple, nakuha ninyo ako pasabot. Maigsoon, ayaw pirmi dalan ang imong relihiyon. Kaya di na makaluwas nimo. Ang imong dalon, ang pulong sa Ginoo kinabuhi. Kay ang pagkabuutan nimo sama sa ila ni David, ni Job, ni Abraham, gumikan sa ilang pagkabuutan. Dili kay sila, gitudlo sa Ginoo, pati ilang mga anak,
maapil, no. Ilag yung binuhatan individual. Maghatag ka na to kalainan. So maoray ni makadaghan para ipaililan ako ninyo ng mga amigo nako sa una. Yan ang kahimtang. Unya, unsa ka demokrasya? Di na ako na ikaw i-present. Nga naman, ako'y taas pa ilob. Na ako'y hatag nga limit, hatag sa tao, taas o pailob. Ang tuyo na ipangan sa watch list, tawagon, istoryahon. Ikaw, sir. Mayor, ikaw, kung kamo naa mo sa lista. Pag-usab na mo, undang na. Isurinder na para mahuman mo. Human itanan. Istoryahon, oy. Dili kay pag-abot na ko, kontrahon dayon dili, oy. Ako'y mag-imbestiga ninyo, dili ang presidente. Unsay instruction sa presidente, dili kung musunod, ana. Kay ako may mag-implement. Pero, kung imong supakon, sa dihang ako'y mag-implement, ako'y mag-imbestiga, ako'y mag-istorya nimo, found out later, nga tinuod na manubag ka sa akong Ginoo. Nga na ra, istoryahon sila, isurrender. Wa man, primero, ikaduha, katulo, kaupat, magsigtawag, magsurrender, pagkahuman, sultihan na sa, nga ayaw, kay wala, naidaghan mo dili. So, atong i-implement insakto, ampo sa Ginoo. Lord, pinakadako man yun nga problema. Unsa una ko, ang musugot ang akong Ginoo? Fasting kog 7 ka adlaw. So, kasi mana? Huwag ikaw na, Lord. Para, imo, ihatag din ako para mauli na ako sa liti. Yay, di aw mo na. Grabe kusog. Adto sa Manila, mag-apply og search warrant. Mahibalo pa sila nga nag-apply. Blaya sila tanan. Sayang ang akong fasting. Pero tunan ako ngano, no? Napas mo na ba ko, Lord, mukhaon sa akong uskasimana kapin. Kay basig madaot tagi ko. Istorya na po ng Ginoo. Istorya, basa sa Biblia, ampo na sa sa kagyod. Otrohe, ihatag sa Ginoo. Human ang istorya. Pinakataas na ko, kanarang usamis, gani abot kog 6 ka buwan. Sa trabaho anang Paruhino groups. They exist for almost 40 years. Pila ka mga opisyal ang gibutang. Dili ko maghatag ninyo mga higala nga, manghambog taha. Ako lang ipaybalo ninyo, gumikan gyud sa Ginoo. Magsalig tatanan, kamo karon nagtanaw, kung kita tanan magsalig, atong isalig sa Ginoo ang tanang buluhaton, grabe ka perfect na. Dili man ta kita perfecto, masayop pang gyud ta. Ako nang giangkon nga, ihungani ko nga mas makasasala pa ko ninyo, pero sa time di ay nga imong idikar sa Ginoo ang tanan. Wag gi imposible. Gipadayag 21 City 8. Nagingon dinhi akong balikon ang mudaog makadawat ni gikan kanako. Mudaog sa mga pagsulay nga naa permanente nimo. Kay waylain atong kontra mga higala mga kaigsunan ang imo rang kaugalingon. Ikaduha, kanang imong paris balay. Ikatulo, kanang imong kauban simbahan. Maura na atong mga kontra. So kung di mong focus, dili nimo i-focus tanan panahon sa Ginoo, diha ka matumba. Focus lang. Pasag din ang naidaot. Pasag di, ayo pagtubag. Kay damor ka magtubag, masipyat tanong ka, mudako ang problema. Mudako ang problema. Focus ka. Importante yung sa akong igsoon. Wa lang ko kusi Wa lang ko pasakiti. Padayon ta. Padayon. So, gaingon din apan ang mga talawan, ang mga wala, magtuo, mag-abot ta sa impyerno, mga higala, mga kaigsoon. So, atong usbon, naa pa may panahon. Kay wa pa man ang Ginoo, wa pa may close provision. Isig pa ning kamutay ta. Basa sa Biblia na ay mga tigom, mga batanon pagamit gyud. Mga ginikanan bisan dili na kaya. Hala, kung makaabot pa kadto na ay usa ka kilong bugas, hala ipadani dito para kanang inyong liman mo tubo na. Kay nagniwang na. Sige, pakaon. Hala na kay pakaon lang ayo pakan ang tinapa kay pagpatay man ang tinapa. Kanang manok imo no ipada sa imong liman, patayo na. Utan na may kuan to tangkong. Hala, birato ka na samot ka ng mga ganas na sa likod sa septic tank. Sa mga kuan, tambok kay na. Ipakaon na. Hindi mo makonsensya. Pakanon ang liman o ang inyong pastor sa mga utanon. Kay maunay sign sa gugma. Dili kay bagong bisita, pakanon ninyo og litson nga kanana ang wa man siguro din tuas kuan ra sa Misamis Occidental. Basta kay kana akong kuyog ba nga gamay man na sa una karon tulo na mi kaadlaw ni dako na. Gikan din giimbitar ko ngadto sa Plaridel. Pastilang kada kaon. Kanang kuan ba kanang pabo mag-anaw?
murag na lunupan ba sa Yolanda. Basta kay tanawan ako, bali-balion ang paan ko, luuyas pabo eh. Hala, kanang murabag nasuko, magkaon. Hala, yun. Pastilan ko. Hala, birahin na. Basta kay, silipan gud mo. Wala. Magtanaw ta. Unsay sign sa gugma nga gihatag sa Ginoo. Iyang dugo, iyang giula, para lang yun tapasayloon. Unsa ang pagkaon, ato padayon ni gamay. Gamay raman ni akong isya dinyo. Corinto 3:16-17. Mao ni ang law of health nga balaod. Mag-abusar ka sa imong lawas, masakit. Mao na ang balaod. Balaod nga isigutan na ay penalty. Na ay consequence. Mao na ang balaod. Padayonon ako. Gaingon din Counsels on Diet and Food, chapter 23, fleshmates. Tanawa, ato ning gibaligya, mga higala nga naa diha, utong sa mo diha. Kay hisgutan ako kani ako mga igsuon nga mga badlungon. Ako tan-awon. Atong gibaligya ning libro ni Ellen G. White. Gipromote na to. Pero wa na to kinabuhi Naman. Mabasa man. Bisan si Ted Wilson, ang atong elder, presidente nato sa General Conference, nagrespeto sa mga balasahon ni Ellen G. White. Kumusta mo mga taga-Bugo, taga-San Remigio, Tabugon? Asa man nato ni Osmond, ato na kinabuhian, nga kadugay na ani atong gipromote, gipamaligya, wa nato kinabuhi Dugangan nato ha. Bantay mo diha. Ang pagkain ng karne ay lalong delikado. Tagalogon ko lang para di kayo sakit. Ang laman ay hindi kailanman ang pinakamahusay na pagkain, ngunit ang paggamit nito ngayon ay dubling hindi naaangkop dahil ang sakit ng hayop ay tumaas ng napakabilis. 1905 pa na Ministry of Healing. Grabe ang karne. Sige lang. Tanawang tani. 719, Council's Diet and Food. Ngayon din itinuro sa akin na ang pagkaing laman ay may posibilidad na gumawa ng kalikasan upang agawin ang mga lalaki at babae ng pagmamahal at pakikiramay na dapat nilang madama para sa isa't isa. Ang karne mag-ilog na sa kinaiya nga normal unta, laki pangasawon babae, ang babae mamana og laki, magkuha na nimo nga tinuod ng gingon sa mga vet, mga animal doctor, nga naay epekto ang sigig kaon og manok, di sa manok na, kay ang manok nagkaon nagbago. Si Ellen G. White kasulti na daan. Amigo nako nga tag-iya sa veterinary, naay iyang unsa na feeds nga gibaligya na as Cagayan. Catholic fit defender siya. Siya ga-problem siya. Bay, nag-istorya mi, sakay mi sa barko. Mag-fish mask pa. Ikaw, unsa may imong answer? Kay mura magdagay imo kailan niya, doktor ko. Wa ako makaibalo nga sa mananap di ay. Oy, gailan. Oy, dok, naa ka diha. Na ako'y tindahan diha, sir. Ko tinuod na nga makabayot ang manok siya. Tinuod na. Tinuod na. Ako, Katoliko ha? Kamu pa nga, unsa mo, kay nagdama mo ron. Wa man din ako padayon, papadayon sa ako. At magbigay ng mababang pagmamahal upang kontrolin ang mas mataas na kapangyarihan ng nilalang. Mao nang resulta. Ayaw ninyo, actually sa libro ni, mao ba ni? Wa nang baklaw to, ako ni nagbutang ana. Kay ako may nagpresent karon. Para maklaruhan mo. Nga mao di ini pasabot ngano ako man i-slide. Kaon mo. Tanaon ta. Padayon ko ha. Isda, arita sa isda. Okay ra sir kay di na makumuka og karne pero isda lang gamay. Tanaw ta. Ingon si Ellen G. White, sa maraming lugar ang isda ay labis na hawan ng dumi ng kanilang kinakain na nagdudulot ng sakit. Ito ay totoo lalo na kapag ang mga isda ay nakikipag-ugnayan sa dumi na alkantarya sa malalaking lungsod. Ang mga isda na kumakain sa mga kanal ay maaring dumaan na malayong tubig at maaring mahuli kung saan ang tubig ay dalisay at sariwa. Sa makatuwid, kapag ginamit bilang pagkain, nagdadala sila ng sakit at kamatayan sa mga hindi naghihinala sa panganib. Kaon pa more. Sige lang. Okay. Kini maugapon. Hindi na mo dagang kay basig mga guol na mo. Diakos leaders, mga pastor, canvassers, councils on diet. Let our ministers and canvassers step under the banners of strict temperance
Never be ashamed to say no. Thank you, I don't eat meat. Mao nay trabaho ko sa pastor dili kay mukaon na lang kay ang igsuon naggilaming na niya ang manok usa ka adlaw usa ka semana na para ra gyud nimo pastor. Brad Juby mauwa man ko kung balibad. Uy mga pastor, mga leader sa church, tanawa na ninyo. Ato man ka nagi-promote din na nato nagpamaligyan ang libro ni Ellen G. White kundi nato kinabuhian. Nagpasabot ba nga kwarta ray tuyo sa Adventista anang Ellen G. White nga libro? Kamo kahi balanse mga igsoon, mga higala. Sayang ba? Mo nang akong kita na usahay, kitang problema ba? Kita ra gyud. Pero di na tatanan. 3 years nilabay sa akong pag-vegetarian, sa akong pamilya, wala may kaya basaan ng Ellen G. White, to tell you. Prangka nga pagkasulti. Ako lang giwa na kay, di na ako gusto sundon, kanang giingon nga, Job, inheritance man na, kanang high blood, sakit sa kasing-kasing, kanang diabetic, inheritance na. Kung imong ginikan, ako ginikan ng 58 years old pa namatay, mama na ako. Diabetic, complicated ang sakit. Kung akong itry pagwa, ang akong maigsuon nga sundalo, upat raman mi sa Napolo ang SDA, puros na, ang kamagulangan na mo, wa na. Ang inabli na, mga inoperahan na, tuwa sa New Zealand. Ang sunod nga pulis, duha, namatay nitong usa. Kay grabe yun. Mukha o di magpapugong. Dili na nga ni Matos Balay. Kay magsigir ako ng basag Biblia. Dili na po dito magdugay. Kay sigir ako ng kaon o gulay. Madugay ko no, puy anang iyang tiyan og sawa. Dagay mga reklamo. Ako nagmahal nila para mo taas ang kinabuhi, pero sila di masugot. Mao nang akong pagmahal ninyo, mga igsuon ng kata, kung tinudanan ninyong pagtagad. Dawatan ninyo ang wisdom kaalam maghatag sa Ginoo. Makonsinsya ta, kanong magbuot man ta sa atong lawas. Sir, kanang di ko ganahan makakaon ang but. Maglaway-laway ko, mura day gihiluan. Sir, naunsa ka? Ngano man, dili ka kabalibad, kay imong giangkon, nga imo ng lawas. Pero kung imo angkonon nga iya sa Ginoo, then, dili ka mag-alang-alang pagdawat. Bahala na total. Nakakao naman ko diri. Okay. Diri ko katapusan siguro ni. Sikan. Gaingon din sala ang pagkasakit. Diyan na punta. Ang pagkasakit, sala. Nga naman, what you eat is what you are. Ang imong gikaon, unsa ka mo na imong gikaon, pag baboy imong gikaon higala, baboy pug ka. Mao man ay ihatag nga magpasabot. Oh. Mga Adventista, ang pagkasakit, sala. Ingon si Ellen G. White, dili si Espinido. Ako lang gisiya niya. Kung gusto niyo iklaro, kuhaa ang reference. In English lang dito. Ako lang gibisaya. Sala. Karon, gumikan sa mga ginikanan nga dili pwede pakanon ang anak kay gamay pa manggod sir kanang di ganahan mo kaon og utan. Uy, kisa ba na ihawd ang imong anak og ikaw? Umumi na siya ro kasi mana di na mo kaon og gulay. Kami, ang among paagi, di mo kaon og utan, kay naagi bata, isagol na mo sa scramble. Ang katong mga kamunggay, i-smoothie. Pinuhon, kung mag-itlog ka, mag-itlog, gisa, ibutang ang kamunggay. Hala, butang para ang iyang lami, madugay, makatilaw ra siya utanon. Hangtod, anam-anam nga, ang tulo ka itlog, duha na lang. Ang duha ka itlog, usa na lang, para na ang lami, naapim niya. Depende na, mga wisdom sa Ginoo, maghatag og kalainan. Okay. Ingon din ang Korinto 8:19, 19:20, dili na ni atong lawas. Balik-balik ko na in which master na sa Adventista. Mga igsoon sa kadali lang ba? Ako, I always considered this meeting celebration of God nga kausar ako dinhi. Dili na ako magkinahanglan pabalikon ko ninyo. Mao nang akong iburak ni akong nahibalaan. Musugot mo sa dili. Human naman. No? Pinikitay na ta. At least na ako, human ako. Sir, human ako dinhi sa bugo. Wa na. Problema na nato, pero ang ako, kung imong nakita nga makaayo, dawata sa pagkamapainubasanon mga igsoon. Mga higala. Kisa may nangandoy, nga gusto mamatay, di kabot og pinakaedad. Di ba? Ang birthday celebrant mo, ingon nga nita nga, atong iampo ni, nga ang imong papa, mutaas pag kinabuhi, bisag tiguwang na ka, ako naibalaan, si ma'am, bago pa nag-birthday. Ma'am Prasco, unsa may mga pag-ampo? Di ba, ang pag-ampo, mutaas ang kinabuhi pa, dugangan. Unya pagdugangan ang imong kinabuhi, maayo pod og lawas. Unya pagkaman gipakaon nimo anang manok nga nagkuob. Beef stick. Unsaon unya? Birthday cake nga baling habuga. Pagpatay na oy dili pagpataas kinabuhi. Pagpatay na. Naapay giandam kay Adventista magtago-tago ang soft drinks ibutang sa
butanganan og tubig. Sige ko, usa na tumbler? Oh, kay mauwa man kita adto butang sige. Mo inom may buong ka nga adto pasluyo. Or balik. Ay kay may balaan soft drinks ang gibutang sa tumbler. Ngano man di gyud ta kadili. Dili, you are not your own ingon diha. Gipalit na ta iyan na sa Ginoo mga igsuon, mga higala atong tiwason. Naa naman ang ato tanang kita. Nagmatinumanon ba ang atong COP? Gahatag ba og duga nga kita makahimo sa pagsimba? Oras. Okay. Tiwason ta lang. Mga higala ang pinailan nga tinuod maghatag og pagway pagpig. Ingon ko bago pa ko na Adventista. Kula, Sheila man pangan sa akong asawa. Wa gyud nako usba diyan. Ang pangan sa kumisis kay kung imong usbon mausab ang among pagtagad. Kanang akong Sheila og Juby, mo guni pagkita namo nga. Day gapahan gyud. Kung akong usbon ang pangan akong inon mama, basi mag-amin-amin ako, mama. Na may nga na, pa. Ay, imong asawa, imong mamahon. Una pagkagabi, imong remedyon, mama. Dili na pwede. Mausab ka, ana, uy. Maubitaw na usay, kabantay mo. Nakabantay mo? Kanang inyong mga pangan nga dili ba, oh? Ay, epektuhan mo. Magkuyog mo, mura kang ina. Nag-unas tatay, ang inahan to ang nagsunod. Kaya, ang tawag, nay, dari na, ma. Mami, ayaw, uy, kilalang presko gid. Job. Sila. Grabe. Labas, uy. Pwede po. Kananggang. Muna po, ginanggang. Ayaw gid. Pangan, gid. Kaya mo man atong pag-ila-ila. Nakabantay mo? Job, si Kuan Job, sila gipaila-ila sa akong igagaw ba? Job, si Sheila, akong classmate. Sheila, akong igagaw, si Juby. Tanaw-dan. Kini. Istorya naman eh. Wa man ko'y lain uyab nga Adventista. Puros man Katoliko. Unya ka ng Katoliko kay mga katul man nagpaa. Makadungog og tukar dain ana. Unya di man ganahan mi musayaw kung di makainom og mga naay makapa abtik. Na tanan, naasinihan, so kay lami. Nindot po na ang mga ngit-ngit abutan. Adventista, imo agdahon nga mutan og sini, wala. Muapir sa among among military ball. Kay officer man ko, advance officer ko sa ROTC, dili mo kuyog. Yes, maunay akong gipangita. Mabilin gud sa balay nga, usara gud ka pares ang sinilas. Kay mo man problema karon. Mga asawa, magduwa-duwa og madyong. Hikap-hikap sa kamot. Paghikap, dagtan away. Biktima, oy. Biktima. Usa na nga kapabungkag sa pamilya. Nakatabang ang pulong sa Ginoo nga mahimong maklos ang managtiayon. Pagpanguli inyo karon diya. Sorry bitaw. Ay di ko magbuot sa inyong pangan. Ay pwede po din nga nang Jollibee, Jolly, B. Pwede ba? Sweet. Sugar cane. Luod po na ay. Pero bisag di katamis, parat-parat na kay nanimaho nag-ipikasin, kin gihapon. Pangan, yun. Pangan. Mawal pero hindi ha. Ang pagkamangyatagon, pag-uli sa Ginoo, mga igsoon, gipangutana, nakapanulis ba ang katawan sa Ginoo? Nakapanulis, iyon ko la. Atong uli anak, 20%. Nga naman, kung kadako sa ato 80. Usa kagatos, Gisray, iuli sa Ginoo niya, kinirabang offering, ikaw na magbuot, kaning pinakagamay yun. Ito gusto mo eh. Pag-agi sa halwa, kanang panaksan, at tagtagigting pa. 98, 95 ang imo. Gis, 90, 85 ang imo. Ang sa Ginoo, Gis ang tithe, 5 pesos ray offering. Atong usbon, wa may magbuot na to. Pero ingon man gud ang Ginoo, sulay ko ninyo, di ba? Naba na diha? Naba din eh? Ato pa rin ang gamay. Sulayi ako og makita ninyo nga ablihan ko ang mga bintana sa langit mo nang pirminti talisod mga higala. Igsuon. Sulayan gud. Sige, hatag. Pagka na ay gift na ay patag bonus, tunga 50-50. Ako wa gyud koy butang mga igsoon sultenta mo. Nakaabot may slaing nasod, bisag piso wa gyud gasto. Ana, grabe, mauna ako mo amis ko ba? Maura di ini atong himuon. Hala, hatbag nato kung pagka naay gamay, bisag way kwarta.
maghimo ta og pakaon sa silingan. Kay naa may bag-o nang abot. Iimbita na to niya panihapon diri, pero di pa magkaon, pabasahon na to Biblia. Abot ta. Ayngon sila, Job, nakaimbita na kako. Oh, siya, wala ba tayo ipalit? Ayaw pagkaguol. Kay dato ang atong Ginoo. Pagkahapon, naanay manawag. Jubi, kuha dito, ipakuha kay to ay para nimo dito nga extra. Mga ako anak nga, pa, diyan lagi ko ako. Sige, ipalit dahil na, panihapon. Unya kada gabi maggasto ramig 3,000 para panihapon sa 40-60 katao. Unya ang among ipakaon, puros vegetarian, gulay. Dili gulay ka na inyong kutuuhan nga, tangkong, ganas, sa silingan, silikon. Wala, uy. Ganas nga maayo po pagkaplastar, pagkaluto. Tinunuan nga nangka, beef steak nga nangka, unya ang butanganan kanang kuril, unya ang baso nga butangan og juice nga kanang lemongrass o kanang kamuti tops nga juice katong giingon ako nga gikan sa CR. Baso nga nag-ana kanang naay hawak-hawak ba? Nga murag tuwa ka sa diskuhan katang tuwa ka sa mga kananan ba? Unya butangan og juice dito, butangan og color-color, limonsito nga mo pink siya, mo violet o sa pang color diha. Butangan dahin og lemon sa baba. Butangan og istro ka ng mga nilabay sa Jollibee gawas nga nagbawog. Butang dahil nito. Higop-higop din. Oy, murag mga opisyal ang akong bisita. Lagi, bisag man na nagatra silingan. Pag abot ito, ganahan ta dito, kumplito, tanan diha. Lingkuran mo na po ang among bisita mga mayor. Dili na to, lain-lain kaya, kinisilingan na to, kay manguha aramig basura, palingkuran na to plastic. Wala, patas yun. Kaya ang Ginoo malipay, the less fortunate. Imong tagdon og maayo, ang Ginoo siya na ana. Wag buhok mao nang i-encourage sa mga igsuon, magsuon man kata. Pagpagamit sa buhat sa Ginoo, salig sa Ginoo, iuli kung naay tan-aw nimo nga makahatag ayo pag una-una nga maglisod ka. Lord, imo na nagpailaman ko nga imo. Ayaw ko pakaulawi ingon sa ingon ni Pablo. Ayaw ko gimo ang dato, Lord. Kay basig makalimot ko nimo. Ayaw po ko gimo ang pobre, kay basig makapakaulaw ko mangawat ko. So unsay gusto sa Ginoo? Medya-medya lang. Makakaon sa udto pagkapanihapon wa na. Lipas mo. Salig ka. Kita ray nagpractice din higtulo ka kaon. Ako ang naibalaan, naa na nga ni mga Adventist karon nga duha na kaon na lang diyan, duha na. Alas 9 sa buntag, alas 10 o alas 3 sa hapon. Pero pagkaudto manok ang ububan. Wala na. Karon simple naman, amo kaon, ako wala maghatag lang og kuan. Ang kanindot lang gid ba? Kay mo samot ka sa pagpasting bisag di ka kakaon og karne pag practice ba? Tambong mo niya kay tuluan ta mo unsaon nga makabiya mo og kaon og utan. Karne na inyo perminti unya hapon. Basta ha, ingon siya, sulayi ko ninyo jubi. Kay wala na mo iigong kabutangan kung inyo kung salain. Ihatag ang ako, ihatag ang kang Cesar, ihatag ang saunsa. Pero special sa Ginoo Lord. Wagi kuan ka nang hunang-huna ba? Moingon na ako misis nga, may baka-job no kay dili ka Adventista pero grabe mo kadasi ako. Gisayangan ko, I am blind, obedient in my time. Nga naap ako sa lain, magsigig lod-lod, amot, pasaan ang cross, bisag di mo sulti. Karon nga tinuod na, di na ako tinudon. Kamu, baylo ka ta. Suway mo pagkatoliko. Oh, sorry. Suway mo pagbalhin sa lain liyon. Unsan nyo kadasig, unya mo balik mo pagka-Adventista, dakong diferensya. Unya, naa naman ang kamaturan din eh. Nakabantay mo, kanang mo yun, mo inamataan mo ipakamatyan, nga way ebidensya. Nakasuway ba na ang uban nga parehas nako. Kanang mga prinsipyo ha ba? Diba? Grabe na to kapilosopo. Karon mauna niya ang tinuod. Diha na ta musulti nga, mao mataan pakamatyan. Unya, ingon ang Ginoo, sulayi ko pirmi ninyo. Wala tanan mo hatag nga regalo, mangutanan na pud sa presyo pila ang presyo. Masakyanan, sinina, cellphone, mangutanan presyo pila, Titan. Kaya di ko kapalit og sakyanan kung kwarta ipalit nimo unya ang 1.4. 10% pila. Tubag mo, mga bright man ka mo din eh. Ha? Pila? 140,000 ra. Naa na kay sakyanan, 140,000 ra. Iuli nimo sa Ginoo, Lord. Kanindot. Unya, mo rin tagahala ko. Ayaw po daghala Lord pagpanghatag. Kaya wala ko uli.
Igo-igo ra, gamay ra. Nahula man rang. Mga igsoon, higala, kita ray gipapaabot sa Ginoo. Maging honest, loyal ta sa atong Ginoo. Kay ang Ginoo mo pilo paghatag diha nimo. Deuteronomio 11:18-20. Isulat ninyo kini sa kilid sa mga pultahan. Mga bersikulo, basa mo at tumos balay, pati kasilyas, malibang ka, nagbutang diya ang 1 Corinto 12:10. For when I am weak, then I am strong. Utong gyud para makalibang ka. Basahon nimo ang bersikulo na pulo ka sugo 23-21, tanan libot, paglingi, bira, diri, likod, na tanan. Paggawa sa balay, basa gyapon, siya ro na ipanuway dinhi. Na ako'y husayon, kay pastor na may magpahusay gud. Naapa sa gate. Sir, di ayo ko. Sige, pabasa-basaha sa silingan. Pag suod sa balay, naapa sa gawas na mga bersikulo. Suod sige. O sa problema, sir, kini ako igsuon ba? Dili ang yuta, siya ragwin magtikad. Dili mamahin og abot sa lubi. Ano ko, basahan na. Sige, basahan. Nag-abot basa. Akong opisina, sige nagbasa, memorize na kay pag-abot dito. Ako ipa-recite ninyo. Na ay mga text dito, parte og ilog sa yuta. Dili imong yuta, magpa-ilog, tanan. Abot dito, unsa man? Na amoy Ginoo? Na, sir. Sige, basa sa Biblia, dungan. Maghinilakay na lang, pasaylo ay. Sa ta Biblia, ato gamiton, kay wisdom na. Maghatag nato ni mga Adventista, maunay kinaon. Ang akong police station, maunay ang mga porma. Mga haligi na ay mga 23, 91. Pagsudi mo dito sa desk officer ba, naabay, masunod kag police, di man naay batignaw, batinang ng gwapuhon nga, mangutanan nimo, taga-asa ka? Nya, sigara ba usay ng mata? Oh, taga-asa ka? Ganihara ka diri, unsa may mo toyo? Gibiyaan na sa asawa o nasumbagan na sa asawa. Sir, kana ako police station, smile gyud. Sir, ma'am, unsa may ato, ma'am? Mao na desk officer. Sa likod ana, mao nang napulo ka sugo. Magbarog ang akong pulis dinya sa tubang. Masuko ka, sir? Naara ba napulo ka sugo sa imong uhan, sir? Maunay kamo, unsa may himuon ninyo kamo mga maestra? Utang niyo napulo ka sugo kay sa Biblia na di na sa relihiyon. Hala, mga estudyante, di sir magsugod. Okay, mag-memory verse ta? Mabuutan pang inyong estudyante, mabright pa, maparehas ninyo. Tanan, ang akong model, akong asawa. Tanan mga signage, silingan ako, police station ng mga sa DSWD, hangyoon ako, ma'am, pwede atong butangan og memory ba, mga verse. Ala, butangin sir, malipay pa sila, kay madyos nun po ang silingan ng mga panuwayon. Magtanaw naman sila, naabay panuwayon ng magbasa sa Biblia, nga ang imong huna-una wala. So, pag magbasa nimo normal na, nga ang imong huna-una, maapil, oy, kanindot no. Ay, kanindot. Ganiron, ang akong signage sa checkpoint, sa likod, sorry for the inconvenience. Thank you, welcome. Pero sa likod, higugma ang Diyos ug bantay ang iyang sugo. Naadiya tanan. Nga di ninyo mahimo. Ako, nakadumdum mo itong lunop sa ormok. Dool raman ta. Pagkahuman lunop sa ormok, kay dito man ko, direct sa Isabel, nag-rescue me. Ang mga balay dito, kada pultahan ug bintana, butangan nila, kahadloki ang Diyos ug bantay ang iyang mga sugo. Hala, binutangay. Napuno gud ang atong simbahan sa simba. Puno ang tanan simbahan manimbahay. Kay ngano man gikan man sa lunop. Pagkawa ng lunop nagkaanam. Wa na maito ko, Lord, elder man ko tong panahon na. Ampun ako. Nasuko ako iyan kay ako kuno nga elder nanungayaw ba. Ginoo, salamat sa lunop. Balikin ni pud para permanente mo mapuno. Wa na mo simbang akong iyan. Di po elder, mapatakag ampo. Gusto magsigig lunop. Kung nalipay ko kay kung mapadaghan na lang ang lunop, ang tao sa church, sige ho na lang. Kamu ka. Kay mausay makapadasig, katong Yolanda nato din, di ba na puno inyong simbahan? Maupo day, mamaura ta. Roma 14:8. Kung buhi kita ang atong pagkinabuhi alang sa Ginoo, kung mamatay alang usab kita sa Ginoo. 5 minutes lang. Mao ni ang kahimtang sa akong pagkapulis. Atin makakita mo nga, unsa daing trabaho ni Joby sa pulis. Nangita ko itong pulis unta di ko niri. Kaya tudloan ako unsay maayo. Pagkasabado mga igsuon, higala, di man ko magpasimbag pulis, kay di man ko magpuos, kay prehida man. Okay, wa man mo'y trabaho sa Sabado man, Katoliko man mo, Iglesia ni Cristo, Islam. Sige, tagduha-duha mo, badi-badi, na ako yung gatos kabuk pulis. So, ang 100, divide by 2, 50. Magkuha po ko mga Adventista mga batanon, kada usa nga grupo butangan og usa ka Adventista magdaog video, kuyugan sila dito asa sila. So usa ka grupo pulis, usa ka pares, 5 ka balay kada Sabado.
Sudlo ninyo, magdamog ballpen o Biblia, pangutan ninyo, sir, ma'am, namoy masakiton atong iampo. Unya, ma'am, magbasa lang tag bersikulo ma'am ha, magampo kami ma'am, magampo. Puli-puli sila. So kanang batan-on may magbidyo. Bidyo higidong kay basig ba makak ni. Pulis na ba ko kanang bakakon na basalan ang pulis gyud. Na. Mao bitong tagduhay asawa kay bakakon. Na kay pulis ko, kabilundaan ko. Sige dong. Pagkahapon konsolidasyon. Na ay pulis na ako hilak sir. Sir, first time ko sir mag-ampo. Anong hilak man ka? Mura kang di pulis. Di sir kay nakuha ko sir sa among bisita sir nga principal. Unsa maingon? Unsa, sir. Mag-unsa mo sir kay kasagaran po moadto ka sa nakabantay mo mga sibilyan. Kung naay pulis mo ato sa inyong balay. Unsa day huna-huna? Hala. Dung, ato dito inadung. Unsa man ang pulis? Unsa may tuyo dak bunta? Kay mo man ang tabian, maniguro man ang tabian pagbalibad bisag naa mo ingon, wa ko diri dung. Pero kung wa ka, mao gid na normal. Hala no, na may pulis. Kulbaan sila. Dung baling nuguulan ako. Ako do makita kog pulis kulbaan gyud ko. Uni na kay balo na gyud ko nga naa si Espinido dinhi. Na ingon sila nga, ngano man day ma'am? What's list day na imong bana? Wa man mo ari kay ang ilang pagtutok-tokhang ba kanang ingon nga tokhang tuktukon ka. Wa dong, pero hala dong. Siya ko mo ray mo kahilakan siya si di bagod sir. Kay niingon siya nga basta dong karon gatuog gyud ko. Nga ang Ginoo hapit na mo balik. Buong sila ngano man ma'am. Kay pati pulis nagwali na. Pati ko ng pulis. Unya ang mga Adventista sige lang katog paabot sa pastor og liman. Uy, panlihok mo eh. Mao nang mga dagko ninyo batang kay sige ra mo lingkod. Ang importante magpagamit sa buhat mga igala. Mao na trabaho sa akong pulisalad. Ayaw mo pagsimba. Kay nate freedom. Hala dito lista sir humana ko 5. Pagkaman mo uli. Sir pasis ko. Wa may privilege man na kay maglib man gid ang pulis. Privilege ng paglakaw sa hipi. Sige uli. Pila ka adlaw? Mga kuara sir, mga 3. Okay ra uli. Pag-memorize na pulo ka sugo. Sige. Gusto kag 5 ka adlaw? Apili og 23. Gusto kag usa ka semana? Apili og 21. Abtik na ang pulis sa kursunada. Sir, usa ka semana? Sugod na pulo ka sugo. Dugay mo man. Ala, sige, pagkatal, 7 ka adlaw. Privilege na. Mahibong na ang mga asawa, mga higsoon, mga higala. Pag-abot. Sir, musugot kong akong bana, diha, ragod ni mo masahin kung ano man. Sa una, sir, pag uli. Manok, yun na pirmi, sir, buga-bugahan, laway. Pag-abot kina, unsa man niya akong manok, gituwaan wa. Pero karon sir, nga dinan nimo. Pag-abot, mo ingon din, sa kaday. Diri sa, mag-ampo ta. Uy, Diyos no ng panuway. Wala. Mo ingon sila, oh grabe. Sir, ako sir, mao nang resulta mo nang ayaw mo pagkagool nga ang inyong mga bana pabasahon nato Biblia. Kay ilang giistorya ang Ginoo dili si Espinido. Si Espinido day gigamit ang instrumento para dalon ang pulong sa Ginoo sa inyong mga bana. Mao nang kamo mga relihiyon bisag unsa inyong relihiyon. Muhangyo ko ninyo dasiga ang inyong paris, kamo mismo pamilya pagbasa gyud sa inyong Biblia. Basa mo kay dili na maghatag ninyo og pagpakalayo kay way Biblia diha sulti sa Ginoo nga magbungkag ang pamilya. Puros gyud nga pailob mo, pailob hindi gugmaay, pasayloay, mao gyud na pirmi ang pulong sa Ginoo. Unsaon man ang broken family ana. Kung mao na imo pirmi mabasa nga ang Ginoo nagtambag, tanan disipulo nagtambag nga paghigugmaay mo. Matag usa. So ingana resulta. Unsa himuon? Ala panghatag og basahon. Mao rin atong papel, hatag sa basahon mga igsoon. Wa kay lingaw kanang inyong mga libro nga nabasa na nga mga prophets and kings, mga tanan nga klase patriarchs and prophets, humanan nyo babasa, ayaw butang diha, ihatag sa silingan. Sahin pa si Garbo nga, aka na akong library, sir, puno-puno na na. Madaday ni mo sa lubnganan na, kung mamatay ka. Dilo ipamaligya ang pus nabilin, samot na imong nabinlan ng mga sugarol. Na, ipangtari na dito, butang na slikit, butang na stiil sa manok. Ang importante kita magpagamit sa buhat, bisag kung sa atong posisyon. Na, wala, birada yun. Ato akong isya din yung mga igsoon ba? Nga bisag pulis ko, pero nangita kong paagi nga kapakahimuot ko sa akong Ginoo. How about sa inyo, sa ato tanan din Naan naman ko, ako isya ninyo, maulang kinabuhi ni Espinido. Wala ko mamugos inyo nga mo na, pero akong giingon walk the talk. Unsay atong gikinabuhian, mo ingon man ta mo tuo ta Ginoo tanan.
Pero asa madapit ang pagtuo katom na to? Limited. Padasig paggamit sa buhat sa Ginoo. Ayaw pagkakontinto nga ang imong simbahan, ikaw rin naglingkod diha pirmi. Buhat gyud lakaw para mahimong mudaghan. Kay spread the gospel man. Atubang sa Ginoo, maghatag ka nato og kalainan. Way lingaw na i-birthday sa akong nalay kwarta-kwartahan sa akong pulis. Dong, sir, na ako'y allowance, sir. Unsa siya? Pwede na idungag nag 2,000 kapin ang kaldero kanda ko. Binignit. O sige, pag dungag adto ta dito ang squatter. Tuunay ko takon. Okay, maglinya mo tanan. Dire mga bata, linya. O tuyok. Okay, magampo sa ta, action song. O mga batanon, Adventista, magli dito, action song. Unya magampo tuduan ang mga bata og memory verse. Kaya ang mga bata, di gyud na makalimot. Samot ang memory verse ihatag ninyo sa mga bata. Number 1 gyud. Levitico 11, 7 ug 8. Hindi siya kalimot. Moingon na nga, Ma, memory verse ba na mo na, oh? Levitico 11, 7 ug 8, di pakaon na. Kana gyud ibutan dayon. Di ba magtimaan sila? Samot ang timaan kanang ilhanan sa adlaw, ipapahulay between you and me. Way lain sa badog yun. Okay. Mo nang police station atong gihimo mga kaigsuonan, mga kaigalaan. Akong gi-organize ang mga buang tanan, buang. Manguha ko sa police station hala ang inyo tanang buang sa lain nga lugar kay ang mga police station para dili po yung og buang, ilang ikarga sa bus ipahatod sa laing lugar. So mag-announce ko katanan buang ninyo ipadala diri sa Usamis. Ipadala diri sa Southern Leyte. Kay ako'y magbuhi. Linya tanan. Sultihan ta mo, nadugay ang mga buang. Mopili ng pagkaon. Nga naman, maayo na manganta pa ang puon nimo madto mo sa posisyon. Mangutana ka buang na imong gipangutana pero mutubag nagsakto. Wa na kay nga naman, naulian sila kay sige ka og kamunggay, kamo na ka. Ulian nga ni mga buang, kamo pa ka. Kamunggay mo ingon agod diyan nga. Kanang ingon ang gwardiya sir. Di na mga on ang atong mga smart may tanga mga kay di kayo halata ba. Smart si di na mo kaon kung ano man. Sige lang kuno kamunggay. Nabuta na. O ano? Grabe, milagro sa Ginoo. Ang ato lang magpagamit ta sa buhat. Mao nang mga bata, nganong nawa for pila ka buwan nga nag-assign ko sa pagdayon ako at transfer. Dili nang awardee, kundi record na base sa record nga kanang unom ka buwan nag-zero crime rate ang Usamis. Unsa may zero crime rate? Unsa man pag imo pagkawat manglong kabuwa na kay ang mga kawatan ako namang gihipos gi butang nako diha sa among naay kwarto dapit sa apartment namo sa kampo. Akong gipaals kuwag dipid magtudlo naa diha magtrabaho palitan og bola diha magbasketball Tuesday Thursday. Akong giamuma gipadako gipakaon duwa tanan nga sports kada adlaw. Wa na sila sa ilang lugar. Wa na kawat kay makawatan di ana nako. Prevention is better than mauna ang police to prevent and control crimes. Dili mo atong police kung patay na anay kawat, dili ko musugutan na. Unsa may sulbad, patay naman, mabuhi pa? Kaning kamutan sa police, nga ang police nga tinuod, magbalantay sa kalinaw. Ang kalinaw, bantayan para dili magubot. Dili ang police moabot kung linaw na. So wa na, humana ang gubot. Ingan arang paagi. So mao nang kahimtang. Kana relihiyon di na. Adto oy, pasalamat ang akong mga mother si Purira. Superhira guna sila. Oy, Sir Juby, kung wala ka mahipi dinhi, dili may maproteksyonan. Ikaw na noon nga laing relihiyon, mo ay sige bisita namo. Kay ngano man sayo naman sila kawat ang ilang mga manok, mga buhi. Kay puros man mga babae. Carmelites na. Mao na nag-support sa ako sa Bible sa una. Nga dito ba ko, malipay sila. Mauna, kay wa ko'y relihiyon nga gidapigan. Ginuong ako kung naa akong tao ka, kay ako, protector sa imo kinabuhi, pangitaan, mukadto gid ko madto. Ma'am, unsa man mo dinhi, kumusta man mo? Idad-idaran na ka, sige, makasabot ako nga, kini nga kwartahan na dato, tiguwang na, proteksyon ng gid. Police, lakaw-lakaw ya, surusuruyin ng balaya. Kay puros na mga babaeng bilin. Kinanan ang police kay law enforcer, mag-prevent sa mga problema, naagad pirmi ang pulis. Dili magpaabot sa police station, kuhaon, tuktukon lang ka, kung na ay problema, dili na ang mga prinsipyo. So, ingana ang dagan. Medical mission, apilta, o maghatag, o kalainan, mga igsoon, mga higala, gumikan kay maoni ang dagan. Kaya ang pulong sa Dios buhi, nga maghatag, o akong pagpahinumdom, nga maogin ang kinabuhi. So, karon utuha, ang akong pagpasalamat, og dako, nga kita nag-usa din Ako karon maghangyo,
sa mga higala nga naa nato dinhi o bisag kinsa. Inyong nabati sugod sa pagsugod nga unsa gud ka matinud-anon ang Ginoo sa atong kinabuhi nga maghatag og pulong nga kini nga pulong ba mao ba gyapon diha 1 Corinto 4 dili sayo po gina Hebrehanon 4:12 na wa gyapon mo sabday sige lang anyway maghatag pagpahinumdom nga ang pulong sa Ginoo sugod sa pagsugod makatandog sa atong kasing-kasing. Amen. So karon gumikan ana. Ako mo apil ninyo matag usa. Kung kinsa ninyo nga naa din sugod sa pagsugod og bisag dili wa makasugod nga inyong nabati nga ang Ginoo gyud gamhanan nga pakatandog sa inyong desisyon sa inyong kinabuhi. Before ko mag apil song hangyoon ko sa pagbarog. Kay atong ampuan. Inyo nang gipaminawan, inyo nang nabati ang aghat sa Ginoo nato matag usa. Nga tinuod gyud nga siya nang uhit ninyo, gihimo lang kong instrumento dinhi para pagsabwag sa maing balita. Ako mag-ingon ninyo kung inyong gidawat ang Ginoo sa inyong kinabuhi, mga higala. Ayaw pagkahadlok, pagdesisyon karon dayon. Ayaw pagsayanga kay call na sa Ginoo para ikaw makahibalo og mudawat kaniya sa matinud-anon nga prinsipyo sa imong kinabuhi. Mo nang ako tamo agaton akong iahwag ninyo matag usa. Ayaw pagkahadlok, pagkauwaw, uban na nato tanan sa pagbarog kita tanan mo barog. Unya ang desidido nga mudawat sa kamatuoran o sa Ginoo mo abanti dinhi. Dalan ninyo ihatod ninyo mga higala kung naamoy kaubanan diha nga nakadesisyon. Abanti diri kay atong espesyal ang pagampo kay usahay maulaw man ta. Atong ihimuon nga maghatag og paagi mga igsoon mga higala. Nga dili nimo kabalibaran ang Ginoo. Kuyugin ninyo nga mga kaigsuonan. Kung naa mo di tapad nga gusto kuhita. Panahon na ron magdesisyon ka. Ayaw na ugma. Kay ang ugma naay ka ugalingon kabalaka. Di ta kay balo sa oras mga igsoon. Kay ang oras dili gyud na nato. Uroy kung ihatag sa Ginoo na ayaw paglangan-langan, dawata sa kinasing-kasing barog nga isog, ipakita sa imong Ginoo nga ang iyang tawag nimo dili nimo kabalibaran kay ang imong Ginoo, ang akong Ginoo, ang Ginoo ni Espirido, usara way lain. Mga igsoon, kamo kung naa diha sa inyong pagpaminaw nga makahatag ka ninyo og kana bang konsensya sa inyong hunahuna. Ayaw mo pagkakonsensya. Tibuok lang, klaro ang gisulti sa Ginoo. Nagmatinumanon ka lang niya, kung ikaw nag-ila nga iya, kung asa kuno siya, kuyog ka niya dito. Kay kung asa siya, tuwa ka, iyang mga anak, nga iyang protektahan. Sa tanan panahon, kita akong ibalik. Dili yun ta perpekto mga igsoon. Pero ang kanindot karon ba, nga tawag, panahon na ron nga ayaw balibari, kay wa ta magdahon bisag ako ngani, wa ko magdahon makining orasa di ay kining adlaw, makaabot ko dinhi kay naa ako'y mga schedule nga dili dinhi. Pero ang kanindot sa Ginoo kay usahay, yagawon ang akong schedule kay naay priority nga adtuan ni Espirido. So karong grabe kay espesyal nga nakaabot ko dinhi sa inyong lugar in which kadugay na nako dinhi. Naka-training nako diha sa unahan, karon pa ko kabalik sukad. Pero unsa kanindot ang Ginoo espesyal mo mga igsoon nga inyong gi-priority ang Ginoo sa inyong kinabuhi. Kung naa pa ninyo diyang nagbarog nga nag-alanganin mga igsoon nga inyong tapad, dal adre. Ipadawat ang Ginoo kay magampo ta. Atong ampuan para mausa nato. Dili mo magpanagana, ayaw pagkahadlok, ayaw pagkauwaw kay imo ng Ginoo ug ato ng Ginoo nga gamhanan sa tanan. Nga mao'y maghatag ka natong assurance nga kung ikaw mo dawat ingon siya, kung ako imong dawaton nga personal nimo nga manuluwas ug ikaw magpabautismo, ikalipay niya sa atong amahan. Ang kanindot ani mga igsoon, mga higala unsa? Sa imong pagdawat sa Ginoo, naa na kay assurance sa imong kinabuhi. Masayop man gyud ta. Dili ta perpekto, pero ang kanindot nga naa na nimo ang Ginoo imo nang gidawat, mao na sa imong abogado, mao na sa imong manlaban nga Lord, nakasala ko. Naa pa gyud nako Lord ang pagpanigarilyo. Naa pa gyud nako ang pagtugway anang baboy kay naa pa koy binuhi nga baboy. Dawata ang Holy Spirit ang Ginoo. Kay tudluan kaniya unsaon pagwala sa imong kinabuhi. Dili nimo makaya kung ikaw lang mag-inusara. Kung dili ninyo dawaton ang Ginoo karon, nagkinabuhi ka nga ikaw ra nag-inusara. Dili gyud ka kabalibad sa hunghong ni Satanas. Ngano man wa makay manlalaban
Kay wala man nimo dawata ang Ginoo. Pero kung ikaw gatuo, nga bisan pa naa kay hindrance, naa kay bisyo sa imong kinabuhi karon, ayaw pagbalibari ang Holy Spirit, kay mauna siya mo partner nimo, nga ipalayo kaniya, siya mo bantay nimo, nga naa, imbis kay manigirilyo pa ka, waduna na niya, kay naa man siya kauban nimo, kay imo nang gidawat ang Ginoo mga igsoon. Pagkanindot sa inyong kahimtang, wa pa mo balik ang Ginoo, nakadesisyon na mo, nga siya inyong priority. Unya ako makasiguro ninyo 100%. Mateo 6:33, unahon ninyo ang Ginoo kanang inyong mga desisyon karon. Giuna na ninyo ang Ginoo and it will follow sa tanan ninyong gikinahanglan nga bisan pa ngani wa nako kinahanglan nga makaabot kog laing nasod. Gihatag sa Ginoo nganuman kay giuna nako ang akong Ginoo. Way lain mga igala, dili nako amigo ang presidente dati. Pero ngano ipatawag manggid ko kay makikistorya sa Malacañang. Diha kanindot ba? Kung unahon nimo ang Ginoo di ganahan ko mga igsoon, makaampo kung presidente, di ka malipay. Presidente imong giampuan, mga sekretary ikaw paampuon. Wa ko'y parinti bisag usa nila. Pero ang Ginoo gumikan kay ako Ginoo. Dili siya mosugot nga iyang katawan, ikog lang. I-present gyud niya sa mga tawo nga dagko. Ngano, kay maunay patagaon niya sa mensahe, pinaagi sa pagampo. So naa pa ninyo diha nagbarog. Ayaw mo pagpanagana, ayaw mo pagkauwaw. Ayaw mong pagkadlok, barugin na. Ipakita ninyo nga isog ka. Ipakita nimo sa imong aksyon kay patay ang imong pagtuo kung may buhat. Pastilan dito na unta ko pero mauwaw man kung kumo adto. Ayaw ikaw uwaw. Parehas ta dinhi makasasala mga igsoon. Ayaw pagtanawa na imong tapad. Kay parehas ta makasasala pero ang kanindot lang kung atong dawaton ang Ginoo karon presently mga igsoon. Ako 100%. Dili ba ako Adventista? Dati converted ko parehas inyo. Pero pagpili na ako sa akong Ginoo, ako, di na lang ko maawag ninyo kung bati ang akong Ginoo, Totilio. Grabe yun. Mao nang ako naging extreme. Ako paging gisamot na sa una mukhaon pa ko og dili. Gidili. Pag wa dayon. Kay ngano man, gidawat na akong Holy Spirit. Siya na nagtudlo nga, ayaw gyud jubi. Na man pirmimintin ditson, ayaw na gyud jubi. Kay kung wa na ako dawata, dili ko kabalibad. Hangtod na lang mobalik ang Ginoo. Dili gyud ka kabalibad kay wa kay Holy Spirit uban nimo. Pero sa inyong desisyon karon, 101%. Naa kay partner, manlalaban, naa kay sinultihan nga dili maayo, kay di man ta perpekto. Ang Ginoo na, sunod ha, imbis manghisos-hisos pa ka, naa naman kay Holy Spirit, tagsa na lang ang hisos, di na kay daghan. Anam pagkawa, kay di gihapon ta perpekto. Naa tay makinaiya gihapon karon nga giingon ako di mo usab. Sige lang, pagdawat ninyo sa Holy Spirit, mao na to hinay-hinay nga mag-usab sa atong kinaiya, mao nang muhangyo ko ninyo. Magkahuman anhi, ayaw gyud mo pag-undang, pagpaminaw, pagbasa sa pulong sa Ginoo. Kanang giingon ako nga dili mo undang, simba gyud kutob sa mahimo. Hala, simba gyud pa iligo na ayaw pagtanaw sa imong tapad kauban nimo silingan nga ikaw lay dauton pero ayaw na kay makahatag na nimo og dili maayo nga pagrelasyon sa Ginoo. So kung naa pa diha mga nanghuyab, kanang mga kaigsuonan nga naa pa diha. Nakuhita inyong kauban. Kanang tapad ninyo nga wa pa, nagduha-duha pa. Sulti ihungungi ba? Kamu karon ang Holy Spirit. Adto na dito. Dawata na. Ari diri, kay atong usahan sa pagampo. Diri. Kinsa pa naa ninyo diha. Kanang naglakaw. Ari, kay atong usahan sa pagampo. Mga igsoon, akong kantahon ninyo, why nagbarog mo diha ang akong appeal song. Mao ni ang kinabuhi ni Espirido. What this dying world could use is a willing man of God who dares to go against the grain and works without applause. A man who'll risk the shield of faith, protecting what is pure, whose love is tough and gentle, a man whose word is yours. God doesn't need an orator who knows just what to say. He doesn't need authorities to reason him away. He doesn't need an army to guarantee a way. He just needs a few good men. Men
and bright. Men all face eternity and aren't afraid to die. Men who fight for freedom and honor once again. He just needs a few good men. So, He calls the broken, the relief, basin na gusto diya nga whose life has been wala pa ka desisyon mga kaigsuunan. Nagduha-duha. Palihog ani sa dugang diri sa desisyon karon mga kaigsuunan. Wala na ni ugma nga panawagan igsuon. Kung nagduha-duha ka karon, ampo sa Ginoo. Dili na may makasigurado nga makabalik pa nani mga panahon mga kaigsuunan. Ang sigurado ang kaluwasan karon gyud nga adlaw. Kanang naa diha karon kaduha-duha. Desisyon ni anhin ni igsuon. Humana ni may bautismo ta mga kaigsuonan. Nakahinomdom ko igsuon. Nga nasuko akong papa sa panahon nga nagbautismo ko mga kaigsuonan, nagdesisyon ko. Pero karon ang nasuko nako, kauban na nako sa iglesia. Kung nagduwa-duwa ka karon mga igsoon, palihog, alina. Join sa grupo. Grupo nga wato taglangit mga kaigsuonan. Mga katawan sa Ginoo nga gipili kaniya mga igsuonan. Kung naa ka diha karon, ayag duwa-duwa ani na. Kay naa pa'y panahon mga kaigsuonan. Ang kalipay maong pagdawat sa Dios na atong personal nga manluluwas. Basi naa pa diha mga igsuon. Tagaan ta mo 2 minutes. 2 minutes nga huna-unaon nimo nga ang Dios nagahigugma sa imo. 2 minutes igsuon nga imong huna-unaon nga bisan ang tao na sa imong palibot di makaluwas, si Kristo ra gyud. Basi naa diha nagaduwa-duwa. Desisyon ni. Ang imong desisyon dili nimo mahayan mga kaigsunan kay kini nga desisyon padulong ta sa langit mga kaigsunan. Basi naa pa diha 1 minute mga kaigsunan. I will give you 60 seconds. Karon nga adlaw, morning adlaw nimo ug sa imong Ginoo. Pagkahuman ani igsuon, magmalipayon kita nga nagahulat sa Dios. Ako hangyoon si Sir alang sa special prayer. Magampo ta. Amahan namong Jehova nga naa ka sa langit. Daghan kayong salamat sa imong pagkamaluluyon, pagkamaayo kanamo. Bisan pa kami badlungon, apan naa ka buhi nga Dios gamhanan. Tag-iya sa tanan butang, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Bisan pa sa among kinabuhi ikaw ang nag-iya. Grabe gyud ka pagkamapailubon kanamo. Sige kag pasaylo sa among mga sala. Sige mi buhat po ni ana. Apan Lord, muhangyo ko nimo. Ang Holy Spirit magagiya unta kanamo. Imong ibubo sa matag usa kanamo karon. Nga bisan pa kami nakadawat na kanimo. Tudlo imi pag-usab sa among kaugalingon, sa among mga sinultihan, pinulungan, sa among mga pagpanlantaw, mga desisyon sa kinabuhi nga nagpabilin gihapon nga dili maayo. Ako Lord, dili tako sa imong atubangan. Apan ako magahangyo kanimo karon. Naay pipila ka mga anak nimo nga nidawat kanimo karon. Ang uban nga naa pa sa ilang panimalay nagtan-aw karon sa internet. Sila karon nga nagbarog nga mudawat kanimo. Tagae sila gigayon Lord nga makadesisyon sila sa pagkamatinud-anon gayon ug ilang dawaton ang santos nga bautismo panghuman kani og pagadumalaon sa imo mga ordained pastor. Lord, sa tibuok nga mga meeting or activity, wali, crusade, evangelism maghimo sa ASI. Panalangini kaming tanan karon nga nag-end niini nga mga programa niining pagdayeg kanimo sa adlaw ipapahulay nga kami makapahimuot gid kanimo. Akong ibalik kanimo Lord, idedikar nako kanimo kining pipila nga isog nga nagdesisyon nga ikaw ilang dawaton nga personal mismo nga ilang manluluwas. Ayaw taon sila Lord pakyasa. Proteksyonin ni sila gikan sa bata hangtod sa dagko nga nagdesisyon. Ihatag kanila ang pagkamalipayon nga kahimtang sa ilang kinabuhi. Ihatag kanila ang pagkamalahutayon nga mga pagpailob, paghatag og kahigayunan nga ikaw gud ang mapriority nila sa ilang kinabuhi matag usa. Panalangin ang ilang banay, panalangin kini uban sa ilang panginabuhi nga sila pinaminti dili gud makulangan
sa matag adlaw nilang panginahanglan aron sila dili makahimo magpakaulaw kanimo Lord. Aman ko niining takna. Kaming tanan akong idedikar kanimo kining among pagsimba, pagdaig sa imong ngalan, pag-celebrate namo nining holy, espesyal nga adlaw nga imong gihatag kay bisan ikaw mismo nagapahuway niini. Salamat na kami nakaabil niining tanan. Panalangini ang mga kaigsuonan nga muuli, ihatag kanila ang konsensya nga mubalik yun sila Lord aron sa pagsimba, pagdaig kanimo. Og dili sila mubalik, ikaw na bahala kanila Lord. Akong idikar kanimo silang tanan og kanamo dinhi nga hangtod sa hapon malipay mi nga magahisgot sa imong ngalan, magashare sa imong mga pulong pinaagi sa among mga eksperyensya sa kinabuhi. Daghang kayong salamat, pasaylo ami sa among mga sala. Mo isalig kanimo tungod og alang sa bugtong mo anak sa Ginoong Hesus, ang personal namo nga manluluwas. Amen. Okay, daghang salamat. Balik ta kadali dito. Palihog ko i-assist lang ang mga magpabautismo kay pagka human sa kaon paniod to na atay bautismo mga igsoon. So, tagaan na to sila. Katong nagduha-duha pa mga kaigsuonan, dili pa ulahi ang tanan sa toa. Naapatay pipila ka mga minuto o oras sa bilin mga igsuon aron sa inyong final nga desisyon mga kaigsuonan. So, nasayod ko kaysa una sa dili pa man ko Adventista, si Sir di man po na Adventista. Converted. Tanan kami, maigsoon, giwalihan ra pod. Mo nang nasabta na mo kung unsang gibati nato karon sa mga nagaduha-duha. Iampo nimo og wala na'y desisyon si Kristo unaha makigsoon ang dawata. At this time, sa di pa nato ihatag ang closing song, ato ihatag ang higayon in behalf sa ato nga ASI, o sa ADPRO, and sa ato ang conference. Akong ihatag ang higayon sa ato ang presidente and sa iyang mga fellow officers, kauban sa district pastor, alang sa espesyal nga higayon, mga kaigsuonan. Naadiri atong mga si President. And akong gi-invite ang tanang mga officers to please join. Tanang officers sa ASI naadinhi. Okay. In behalf of Seventh-day Adventist Church, Northwestern Cebu District, a plaque of appreciation is presented to Police Lieutenant Colonel Juvie Rodriguez Ga Espinido for his inspiring contribution as the guest speaker during the Healthy Relationship Seminar facilitated by the Adventist Layman Services and Industries and Adventist Professional on July 14 to 20, 2024 at Prince Express Inn, Gairan, Bugo City, Cebu. Your heartfelt sharing of God's message has touched many lives and ignited a spirit of faith within our community. Given this July 20, 2024 at Gairan, Bugo City, Cebu, signed ASI President Conilav Lubitania, District Pastor Rogelio Idoloverio. Okay, good morning. In behalf of our Mission Central Visayan Conference, Adventist Layman Service of Industries, Par Adventist Professional Central Visayan Conference, plaque of appreciation is given to Police Colonel Juvie R. Espinido in grateful appreciation of your selfless service and wholehearted support as speaker during the seminar with the theme A Healthy Relationship at Prince Express Inn, Gairan, Bugo City, Cebu on July 14, 2024. Given this 20th day of July 2024 at Prince Express Inn, Gairan, Bugo City, Cebu, signed Pastor Charles L. Nugra, our President, and Pastor Abel Gutierrez, Executive Secretary, and Mr. Ulysses R. Yularan, Treasurer, and Pastor Lelord Arangis, CBC ASIPAR Director.
Sir. Okay, dagang salamat. In behalf sa Espinido team, thank you so much Sud, sa pag-invite sa mua mga kaigsunan. And please, include us in your prayer. Kay human ani ugmas gabi. So good naman po dito, speak sa Mindanao mga kaigsunan. Then pagkasunod si Mana, iampo nato si Sir Juby Espinido. Kay naa naman po sa dito, gi-invite sa Congress mga kaigsunan sa Manila. Mubalik na po sa. So atong mabuhat, tinabangay po tag padasig, o tinabangay po tag inampuay mga kaigsunan. So, atong dayigon o pasalamatan ang atong buhi nga Dios sa kalampusan ni ini. We are looking forward nga magkita ta kundi magyudinis kalibutan pero maminti atong tumoy nato ni mga kaigsunan dito sa langit. So, salamat. Ako ihatag ang panahon sa atong song leader, na atong song leader aron sa atong closing song mga kaigsunan. Anda manindog, manganta ta sa We Have This Hope. We have this hope that burns within our hearts, hope in the coming of the Lord. We have this faith that Christ alone imparts, faith in the promise of His word. We believe that time is near when the nations far and near shall awake and shout and sing, Hallelujah, Christ is King. We have this hope that burns within our hearts, hope in the coming of the Lord. We are united in Jesus Christ our Lord. We are united in His love, love for the waiting people of the world, people who need our Savior's love. Soon the heavens will open wide, Christ will come to claim His bride. All the universe will sing, Hallelujah, Christ is King. We have this hope, this faith and God's great love. We are united in Christ. Hangyo ko ang tanan sa pagduko sa ulo, niya piyo ang ato mata para sa pagampo. Amahan namong hiubang nga naa ka sa langit. Dako kayo Lord amo na sa paghatag kanimog balik sa kalipay nga among nahimo karon tibuok 7 ka gabi nga paghatag na nimo og extension sa kinabuhi sa matag usa labi na sa mga buotan nga nitubag
sa pag-invite kanila nga naminaw sila og nitambong dinhi naa karon sa ilang mga Pinoyanan. Sila naminaw og nakabasa gyud Lord sa imong mga pulong. Salamat sa imong pagkamaluluyon kanamo. Og among idikar kanimo ang tanan nga kami makapahimaya sa tanan panahon. Panalangin ni pod ang mga kaigsuonan nga magahimo sa ilang paniudto karon nga mga orasa nga sila mabusog og mahimo nga ikaw ang ilang mahimaya kay ikaw ang tag-iya sa mga panalangin nga amo tanang nadawat. Among idikar kanimo Lord ang tanan, pasaylo ami sa among mga sala ug tuguti pod kay ikaw magaproteksyon kanamo tibuok nga adlaw ipapahulay. Among idikar kanimo ang tanan tungod og alang sa bugtong mga anak sa Ginoong Hesus ang personal namo nga manluluwas. Amen. Okay, thank you once again. And of course, mga kaigsunan, thank you man sa tanang participants. Our viewers for today, naatay 3.2 nga nagtanaw nakatanaw sa atong live. So, duha pa ka oras mga kaigsunan, 3,000 na ang nakatanaw sa atong live. So, thank you so much sa ato ang Bugo Seventh-day Adventist Church. And of course, na-cross post na mo sa among page sa Police Lieutenant Colonel Juby Espinido. Mga igsoon si Sir Juby, mo start kan mi at exactly 1:30 or before 1:30 mo so good mi mga kaigsuunan kay si Sir Juby kinahanglan nga wala na tay sayangon nga oras. And again sa magpabautismo, Pastor na kay announcement. Okay, alang sa ato ang kandidato sa bautismo, palihog mga elders o magpagiyata ni Brother Ditoy asa dapit sa Nailon nga beach magbautismo. Mga limen, palihog assist, onya ang ato po diakono nga maka-assist po nini ang baptismal robe na asa akong sakyanan maglamang